Mga buhat sa mga Apostoles, Buhat Kapitulo 1. Minahal kong Teofilo, sa una kong sinulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, mipakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita nila siya og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan, nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan, pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom na nila, gipangutana nila si Jesus. Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab ni ining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila. Ang mga panahon ug mga adlaw, gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus akini mahitabo. Apan, kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya. Unya gisalipdan siya panganod ug wala na nila siya makita. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, "Mga taga Galilea, nganong nagbarugman kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit." Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga Olibo, nga may gilayon nga usa ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron magampo. Uban usab kanila ang mga babae ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga usagatos ug kaduhaan ka magtutuo, mitindog si Pedro ug miingon, "Mga igsoon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan, din ang Espiritu Santo pinaagi kang David. Mitagna mahitungod kang Judas nga mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton." Kadto si Judas mipalit og uma, ginamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa iyang daotang buhat. Nahulog siya didto nga naguna ang ulo ug namatay, nga nahabwa ang iyang tinae. Ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem nakabalita niini, busa sa ilang pinulungan, ginganlan nilag akildama ang maong uma, nga sa ato pa ang uma sa dugo. Kay kini nasulat sa basahon sa mga salmo, mahimo untang mingaw ang iyang puloy-anan, og wala na'y magpuyo niini. Og kini nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan nga may usa ka tawo nga moapil kanamo aron mosaksi nga nabanhaw ang Ginoong Hesus.
Kinahanglan nga siya kanunay nakakuyog kanamo sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginganlag Barsabas, nga ginganlan usab og Justo, og si Matias. Unya nagampo sila. Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa itudlo ka namo kung kinsa niining duha ang imong gipili, nga mupuli sa pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas, aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini, nagripa sila kung kinsay mahipuli, og si Matias mao ang napili. Ug gidugang siya ngadto sa napulog usa ka apostoles. Buhat Kapitulo 2. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Didto sa Jerusalem ni adtong higayunan, may mga Hudeo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug natingala sila pag-ayo, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong ug katingala, miingon sila, Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Partia, Medea, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudeo ug mga dili Hudeo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudeo. Ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan, may tungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. ug sa ilang katingala ug kalibog nagpangutan-anay sila. Unsa bay kahulugan niini? Apan ang uban nagbugal-bugal nga nag-ingon, Mga hubog kining mga tawhana. unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog mingon kanila, Mga kaigsunan kong Hudiyo, ug kamong tanan nga niya sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Kining mga tawhana dili hubog sumala sa inyong gihuna-una, kay alas 9 pa man lang karon sa buntag. Apan mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Diyos, ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki o babae magsulti sa mensahe sa Diyos. Ang inyong mga batanong lalaki makakitag mga pananaon. O ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgog mga damgo. Oo, bisan sa akong mga ulipon, lalaki o babae, ibubo ko ang akong espiritu ni adtong mga adlaw, og magsulti sila sa mensahe sa Dios. Maghimo akog mga milagro diha sa kalangitan, og mga katingalahan dinhi sa yuta. Aduna niya'y dugo og kalayo og mabagang aso. Mungit-ngit ang adlaw, ug ang bulan mahimong pula sama sa dugo. Sa dili pa moabot ang dako ug mahimayaong adlaw sa Ginoo. Ug ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mga taga-Israel, pamati kamo.
Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung otoridad, tin-aw nga gipadayag sa Dios diha kaninyo, pinaagi sa mga milagro o sa mga katingalahang butang o sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod nini kay dinhimang kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kagalingon niyang laraw o pagbuot. Mitugyan kang Hesus nga naha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasasala nga mao'y milansang kaniya sa krus. Apan, gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. Kay si David miingon, mahitungod kaniya. Ang Ginoo nag-una kanunay kanako. Naguban siya kanako aron dili akong matarog. Tungod niini malipayon ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Og magmalaumon ako bisan tuod mamatay ng akong lawas, kay dili mo man biyaan ng akong kalag didto sa Hades, sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang imong pinili. Gipakita mo kanako ang mga gianan paingon sa kinabuhi, o pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsoon, isulti ko kaninyo sa walay lipod-lipod gayod ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Namatay siya og gilubong, og ang iyang lubnganan aniya pa dinhi hangtod karon. Usa siya ka propeta, og nahibalo nga ang Dios nanumpa sa pagtuman siyang saad nga himuon niyang hari ang usa siya mga kaliwat. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa nagyesgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. Gibanhaw sa Dios kining maong Hesus, o kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan, ug ang inyo karong nakita ug nadungog mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Kay si David mismo wala mo kayab sa langit. Apan miingon siya, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo og Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, daw gikumot ang ilang kasing-kasing o giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsoon, unsa may among buhaton? Unya, miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo, aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga tuas sa layo. Ang tanan nga pagkatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang nining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsandurot uban kanila, sa pagpakigsalo sa pagpangaon ug sa mga pagampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila
gipakig-ambita nilang tanan, ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan, ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. Hidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan, ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Buhat Kapitulo 3. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon ang takna sa pagampo. Didto sa ganghaan nga ginganlag matahom, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Matag adlaw, ihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos sa mga tawo nga manulod didto. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga mosulod na sa templo, nagpakilimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, Tanawa kami. busa mitutok ang bakol kanila ug nagpaabot nga hatagan siya glimos. Apan miingon si Pedro, Wala ako'y salapi o bulawan apan ihatag ko kanimo ang aniyak kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw. Unya, gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang mga tiil ug lutahan sa bakol. Milukso siya sa iyang pagtindog ug milakaw kuyog kanila sulod sa templo. Siya naglakaw nga naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios, ug nailhan nila nga siya mao diay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan nga matahom sa templo, ug natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Samtang nangupot kang Pedro ug kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tao natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag beranda ni Solomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, Mga taga-Israel, ngano nahibulong man kamo niini, og inyo man kaming gitutukan. Naghuna-una ba kamo nga gipalakaw namo kining tawhana pinaagi sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diyos nun? Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulgoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan og buhian unta siya ni Pilato. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuog gihangyo si Pilato nga mo'y iyang buhian ang usa ka mamumuno, ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kami mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, mao'y nakaayo ni ining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Hesus mao'y nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Og karong mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa inyong gibuhat, sama sa inyong mga pangulo. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niya mga propita nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas, o gituman kini sa Dios niining paagihan. Busa paghinulsol kamo og balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bagong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya ang Mesiyas, si Jesus, nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan nga magpabilin siya sa langit, hangtod nga maabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi siyang balaang mga propita sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propita nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumano ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman sa isulti sa maong propita, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios og puohon. Ug ang mga propita sukad kang Samuel
Naghisgot usab mahitungod ni ining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propita, alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nganha kaninyo. Aron pagpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagpabiya kaninyo gikan sa inyong pagkadautan. Buhat Kapitulo 4. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo ug sa mga Saduseo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tao ug nagsangyaw nga pinaagi ni Jesus mabanhaw ang mga patay. Busa ilang gidakop sila og gibilanggo hangtod sa pagkasunod nga adlaw kay gabii naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe ang mituo ug ang gidaghanon sa mga tao miabot na og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pare nga si Anas, ingon man kang Caifas, kang Juan, kang Alejandro ug sa ubang mga sakop sa banay sa pangulong pare. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles ug gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo o kang kinsa mangalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo ug kadagkuan sa katawhan, kung kami gisukit-sukit man karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakul ug sa unsang pagiha siya naayo. Angay gayud nga kamong tanan masayod ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, hingpit nga naayo pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesu-Kristo nga nasaritnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanato. Ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang pagkamaisugo ni Pedro ug ni Juan, ug sa ilang nasayran nga kining mga tawhana wala di ay makaeskwela, ug nasayran nila nga mga kauban di ay sila ni Jesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti kay nakita man gayud nila nga ang tawo nga naayo nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa gipagula nila ang mga apostoles gikan sa lawak sa labang hukmanan ug nagpangutan-anay sila, unsa may atong buhaton nining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem nasayod nga kining talagsaong milagro na himo nila ug dili kita makalimod niini. Apan aron dili na masangyaw pagkayo kining hitaboa ngadto sa katawhan, did-an nato sila sa pagsulti may tungod sa ngalan ni Jesus ngadto kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may matarong sa tubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog. Tungod niini, gipasidan-an sila pag-ayos sa labawng hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran aron pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdayeg man sa Dios tungod sa nahitabo. Ang tao nga gihimuan niining milagruha, kapina sa kapatan ang panuigon. Sa dihang gibuhian na si Pedro ug si Juan, namalik sila sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila
ang gisulti sa kadagkuan sa mga pari ug sa kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan sa pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Misulti ka pinaagi sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon, nga gilamdagan sa Espiritu Santo. Nganong nasuko man ang mga dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa kalibutan, ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod, niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakikiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus. Ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan, apan pinaagi niini, ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. Ug karon, Ginoo, tan-awa kining mga pagpanghulga nga ilang gibuhat, ug hatagig ka isog kaming imong mga sulugoon sa pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo, ug itugot nga mahimo unta ang mga butang nga katingalahan, ug ang milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila mag-ampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo, ug sa walay kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Ang pundok sa mga magtutuo nagkahiusa sa hunahuna ug kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili silang tanan nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi mahitungod sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan, kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini, ug ang halin gitugya nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sepre, nga ginganlan sa mga apostoles ug Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang uma, ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Buhat Kapitulo 5. May managtiayon nga si Ananias ug si Safira, nga mibaligya sa ilang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang halin ug nasayod niini ang iyang asawa. Ang nahibilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, ngano napatintal ka man ni Satanas o namakak sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan? Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto. Ug sa diyan nabaligya na, ang halin imo gyapon. Karon nganong namakakaman? Dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundi ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias niini, natumba siya ug namatay. Ug ang tanan nga nakabalita niini nangahadlok. Unya nanuol ang mga batanong lalaki ug giputos nila ang iyang lawas ug gidala sa gawas aron ilubong. Sa paglabay sa mga 3 ka oras, misulod ang asawa ni Ananias, apan wala siya masayod sa nahitabo. Si Pedro miingon kaniya, Tugani ako, maura ba kini ang halin sa inyong katigayunan? Si Safira mitubag, Oo, maura ka na. Busa si Pedro miingon kaniya, Ngano nagkasabot man kamo pagsulay sa Espiritu sa Ginoo? Ang mga tao nga naglubong sa imong bana anaa na sa pultahan ug dadon kausab nila sa gawas. Diha-diha natumba si Safira sa tiilan ni Pedro ug namatay. Unya misulod ang mga batanong lalaki ug ilang nakita nga patay na siya. Busa giayungan nila siya ngadto sa gawas
aron ilubong tupad sa iyang bana. Nangahadlok pag-ayo ang tibok iglesia ug ang tanan nga nakabalita niini. Daghang mga milagro ug mga butang nga katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtiguman ang tanang mga magtutuo didto sa beranda ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod o gitamod sila pag-ayo sa mga tao. Apan misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nadugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan o gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig. Basi na lamang og malandungan sila sa anino ni Pedro, hinigagi niya. Ug nangabot ang daghang tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan ug nangaayo silang tanan. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduseo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Busa ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa bilangguan. Apan niadtong gabiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa ganghaan sa bilangguan ug gipagula ang mga apostoles ug giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tao mahitungod ni ining bag-ong kinabuhi. Ituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakaadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudeo aron manambong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa bilangguan aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga gwardya, wala na didto sa bilangguan ang mga apostoles. Pusa na malik sila ngadto sa labawng hukmanan ug misugilon. Sa pag-abot namo sa bilangguan, amo nakita nga maayo kini pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na ang mga binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tao nga misulod og miingon kanila, ang mga tao nga inyong gibilanggo ato sa templo nanudlo sa mga tao. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Apan wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawng hukmanan ug gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo sa pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem ug buot ninyo nga kami ang paninglan sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus nga inyong gipatay pinagi sa paglansang kaniya sa krus. Ug gibayaw siya sa Dios ngadto siyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug aron mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami nining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labawng hukmanan, nasuko sila pag-ayo og buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Apan usa kanila, si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod, nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao, mitindog og misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga isig ka Israelita, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ining mga tawhana. Kaniadto
Dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga 4 kagatos ka tao nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagpanglista sa mga lumulupyo, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuwa karon, ayaw ninyo sila hilabte. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayod kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayod kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakigpatok sa Dios. Ang labawng hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus. Unya gibuhian nila sila. Unya nanggula ang mga apostoles nga malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila sa pagtudlo ug pagwali mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Buhat Kapitulo 6. Wala madugay, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudeo ug ang mga Hudeo nga Grego ang pinulungan. Ang mga Hudeo nga Grego ang pinulungan, miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod. Busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinun-an og giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa pag-apod-apod sa inadlawng panginahanglan kaysa pagwalis sa pulong sa Dios. Busa mga igsoon, pagpili kamog 7 ka tawo gikan kaninyo nga kasaligan, puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan ining buluhatuna. Nining pagiha, makagahin kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas nga taga Antioquia nga nakabig ngadto sa pagkahudiyo. Unya ilang gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga midawat sa pagtuo. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, naghimog dagkong mga milagro ug mga butang nga katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya. Ang uban kanila, mga Hudeo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga taong gawasnon, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan si Esteban puno sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa sa tago, nanuhol sila og mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. Tungod niini, naggubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban ug gidala nila ngadto sa labawng hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksi og bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labawng hukmanan
Mitutok kang Esteban og nakita nila nga ang iyang naong naisama sa naong sa usa ka anghel. Buhat Kapitulo 7. Ang Pangulong Pari nangutana kang Esteban. Tinuod ba kini? Og si Esteban mitubag. Mga igsuon og mga ginikanan, pamati kamo kanako. Ang Dios nga halangdon og gamhanan nagpakita sa atong amahan nga si Abraham, samtang nagpuyo siya didto sa Mesopotamia, sa wala pa siya mupuyo sa Haran. Ang Dios miingon kaniya, biyai ang imong panimalay og nasod, og lakaw ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Busa mibiya siya sa yuta sa Kaldea, og mibalhin pagpuyo sa Haran. Sa pagkamatay na sa amahan ni Abraham, gipabalhin siya sa Dios nganhi niining nasura nga inyong gipuy-an karon. Ang Dios wala maghatag kang Abraham og usa ka bahin niini, aron maiya bisan na lamang og igong katumban sa iyang mga tiil. Apan nagsaad ang Dios nga kini iyang ihatag kaniya, ug maiya na ug sa iyang mga kaliwatan. Bisan og si Abraham wala pay anak ni adtong panahona, mao kini ang giingon sa Dios kaniya, ang imong mga kaliwat magpuyo sa laing nasod diin mahimo silang mga ulipon, ug daog-daogon sulod sa 400 ka tuig. Apan silutan ko ang katawhan nga magaulipon kanila, ug unya mamahawa sila ni adtong nasura, ug magsimba kanako ni ining dapita. Ug gisugo sa Dios si Abraham sa pagbuhat sa seremonya sa pagtuli agig timaan sa iyang kasabutan. Ug gituli ni Abraham si Isaac sa ikawalo nga adlaw gikan sa iyang pagkatao. Ug mao usab ang gibuhat ni Isaac ngadto kang Jacob, ug ni Jacob ngadto sa 12 ka katigulangan. Nasina kang Jose ang mga katigulangan ug ilang gibaligya siya ingon nga ulipon didto sa Ehipto. Apan ang Dios nag-uban ug nagluwas kaniya gikan sa tanang kalisdanan. Gihatagan siya sa Dios sa makapahimuot nga pamatasan ug kaalam sa atubangan sa hari sa Ehipto. Si Jose gihimo sa hari nga gobernador sa nasod ug sa harianong panimalay. Unya may gutom sa tibuok Ehipto ug sa Kanaan, nga nakahatag sa katawhan og dakong kalisod. Ug ang atong mga katigulangan walay makaon. Busa sa pagkadungog ni Jacob nga may trigo didto sa Ehipto, gipadala niya ang iyang mga anak, ang atong mga katigulangan, ug mao kadtoy una nilang pagduaw sa Ehipto. Sa ikaduha nilang pag-adto, nagpaila si Jose ngadto sa iyang mga igsuon, ug nailhan ni Paraon ang banay ni Jose. Busa gipahibalo ni Jose ang iyang amahan nga si Jacob, ug gidapit siya ug ang iyang panimalay. 75 silang tanan sa pag-adto sa Ehipto. Unya miadto si Jacob sa Ehipto, diin didto siya ug ang atong mga katigulangan mga matay. Ang ilang mga lawas gidalagbalik ngadto sa Sikim, ug didto gilubong sila sa lubnganan nga pinalit ni Abraham gikan sa banay ni Hamor. Sa nagkaduol na ang panahon nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad kang Abraham, midaghan ug misanay pag-ayo ang atong katawhan nga didto sa Ehipto. Hangtod nga may mipuli sa paghari sa Ehipto nga wala makaila kang Jose. Gilimbungan niya ang atong kaliwatan ug gipugos ang atong mga katigulangan sa pagbiya sa ilang mga masuso didto sa gawas aron mga matay. Niadtong panahona na tao si Moises, usa ka bata nga matahom sa atubangan sa Dios. Sulod sa 3 ka bulan, giatiman siya diha sa ilang balay. Ug sa dihang gibiyaan na siya didto sa gawas, gisagop ug gimatuto siya sa anak nga babae ni Paraon, ingon nga kaugalingong anak. Gitudloan si Moises sa tanang kaalam sa mga Ehiptohanon, ug nahimo siyang bantugan sa pulong ug sa buhat. Sa nag-edad na si Moises og 40 ka tuig, nakahuna-huna siya sa pagduaw sa iyang mga kadugo nga mga Israelita. Sa dihang nakita niya nga ang usa kanila gidagmalan sa usa ka Ehiptohanon,
Milaban siya o gipatay niya ang Ehiptohanon. Nagdahom si Moises nga ang iyang mga kadugo makasabot nga gamiton siya sa Dios sa pagluwas kanila, apan wala sila makasabot. Pagkasunod adlaw, nakita niya ang duha ka Israelita nga nag-away o gisulayan niya ang paghusay kanila. Miingon siya, "Mga higala, magsuon kamo, apan nganong mag-unay man kamo?" Apan ang tao nga nagdagmal sa iyang kauban, miwakli kang Moises ug miingon, "Kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom namo? Patyon mo ba ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon kagahapon?" Sa pagkadungog ni Moises niini, mikagiw siya ug mipuyo sa yuta sa Midian. Didto nahimo siyang amahan sa duha ka anak nga lalaki. Paglabay sa 40 ka tuig, may usa ka anghel nga mipakita kang Moises. Pinaagi sa nagdilaab nga sampinit didto sa kamingawan sa bukid sa Sinai. Natingala si Moises sa iyang nakita, ug miduol siya sa sampinit aron sa pagsusi niini. Apan nadungog niya ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, "Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob." Mikurog sa kalisang si Moises, ug wala siya mangahas pagtan-aw. Ug miingon kaniya ang Ginoo, "Hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gitindugan. Nakita ko ang mapait nga pag-antos sa akong katawhan didto sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang agulo, ug ania ako aron pagluwas kanila. Busa duol nga ri, kay ipadala ko ikaw ngadto sa Ehipto." Mao kini ang Moises nga gisalikway sa katawhan sa Israel, ug ang giingnan nila, "Kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom namo?" Siya ang gipadala sa Dios ingon nga pangulo ug manluluwas. Binuligan sa anghel nga iyang nakita didto sa nagdilaab nga sampinit. Siya ang nangulo sa katawhan sa ilang pagawas gikan sa Ehipto, ug nagbuhat siyag mga milagro ug mga katingalahan didto sa Ehipto, sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Siya ang Moises nga miingon sa katawhan sa Israel, "Ang Dios magpadala kaninyog propeta gikan sa inyong katawhan, sama nga siya nagpadala kanako." Siya mao ang nag-uban sa katawhan sa Israel, nga nagkatigom didto sa kamingawan. Didto siya uban sa atong mga katigulangan, og sa anghel nga nakigsulti kaniya didto sa bukid sa Sinai, og nadawat niya gikan sa Dios ang buhing mensahe aron ihatag kanato. Apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Miingon sila ka nga aron, "Buhati kamig mga Dios nga maoy mag-una kanamo. Kay wala kami mahibalo unsa nay nahitabo ni adtong Moises nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto." Usa nagbuhat silag usa ka Dios sa dagway sa nating baka, og ila kining gihalaran og naglipay sila tungod sa binuhat sa ilang mga kamot, og mibiya kanila ang Dios, og gipasagdan sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan, sumala sa gisulat sa basahon sa mga propeta. Katawhan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan o gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan? Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios nga si Molok, ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios nga si Ripan. Sila mga Dios nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag ipadala ko kamo saylo pa sa Babilonia. Didto sa kamingawan, ang atong mga katigulangan adunay usa ka tulda, diin ang katawhan makigtagbo sa Dios. Gibuhat kini ni Moises sumala sa sumbanan nga gipakita kaniya sa Dios. Unya, gikan sa ilang katigulangan, nadawat kini sa atong katigulangan, o gidala nila kini sa ilang pagkuyog kang Josue, sa pag-ilog nila sa kayutaan sa mga tao
nga gihinginlan sa Dios sa atubangan nila. Ug nagpabilin ang tulda hangtod sa panahon ni David. Si David gikahimutan sa Dios. Ug may hangyo sa Dios nga tugutan pagtukod og balay alang sa Dios ni Jacob. Apan si Solomon mao ang nakapatukod niini. Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao. Kay sumala sa gisulti sa propeta, ang langit mao ang akong trono, nag-ingon ang Ginoo. Ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa bang matanga sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Dili ba ako man ang nagbuhat ni ining tanan? Pagkagahi ninyong ulo, pagkatigas sa inyong kasing-kasing. Nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama ragayod kamo sa inyong mga katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios, nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo kini tumana. Uman mabati sa mga sakop sa labawng hukmanan si Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa, nakita ko ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan, ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya giguyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato, ug gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupo sa tiilan sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya og mituaw, "Ginoo, ayaw sila pagkasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya isulti kini, namatay siya. Buhat Kapitulo 8. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesyas. Naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao, ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni adtong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka ni adtong syudara ug nakapatingala sa mga Samarianon. Nagpatuo siya nga gamhanan siya ug ang tanang tawo sa syudad gikan sa tanang hutong sa katilingban mituo kaniya. Miingon sila, "Siya ang gahom sa Dios nga gitawag og ang dakong gahom." Ug kay sa dugay-dugayng panahon,
Nakapahibulong man siya kanila, pinaagi sa iyang salamangka, mituo sila kaniya. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Felipe, mahitungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Jesu-Kristo, sila, mga lalaki ug babae, gibunyagan. Si Simon mismo mituo usab ug human siya bunyagi, nag-uban-uban siya ni Felipe ug natingala siya sa pagkakita niya sa dagkong mga milagro ug mga katingalahang buhat. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo sa diha nga gipandungan sila sa mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag salapi si Pedro ug si Juan ug giingnan, "Hatagi usab ako ni ining gahoma aron ang tanan nga mapandungan ko sa akong kamot makadawat sa Espiritu Santo." Apan si Pedro mitubag kaniya, "Malaglag ka unta uban sa imong salapi, tungod sa imong paghuna-una nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Dili ka makaambit og wala kay bahin ining buhata, kay dili matarong ang imong kasing-kasing sa atubangan sa Dios. Busa hinulsuli kining dautan mong laraw, o pag-ampo nga pasayloon ka sa Ginoo tungod sa imong paghuna-una sa ingon. Kaya akong nasabot nga dako ang imong kasina ug naulipon ka sa sala." Si Simon miingon kang Pedro ug kang Juan, "Iampoy taon ako ninyo sa Ginoo aron dili mahitabo ang inyong gisulti kanako." Human makahatag si Pedro ug si Juan sa ilang pagpamatuod ug makawali sa mensahe sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem ug gisangyaw usab nila ang maayong balita sa daghang mga balangay sa Samaria nga ilang giagian. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Felipe, "Lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza." Kining dalana anaa sa deserto. Busa milakaw si Felipe. Ni adtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal ug tinugyanan sa mga bahandi sa Candace, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, "Adtua ug abayi ang karwahe." Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug nadungga niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe, "Nakasabot ka ba sa imong gibasa?" Ang opisyal mitubag, "Unsaon nako pagkasabot niini kun walay motudlo kanako?" Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini, "Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, o sa nating karnero nga dili gayud mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman." Ang opisyal miingon kang Felipe, "Sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba?" Busa gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita mahitungod kang Hesus sugod gayod ning ining bahina sa kasulatan.
ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig ug ang opisyal miingon, Ani may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha na naog ug niubog sa tubig. Ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe ug wala na siya makit-i sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Buhat Kapitulo 9. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pare ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinaguga sa Damasco, nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makit-an didto, lalaki o babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mipanaw siya padulong sa Damasco. Sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midan-ag libot kaniya. Natumbas siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo! Saulo! Nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, Ako si Jesus, nga imong gilutos. Apan bangon, og lakaw ngadto sa syudad, og didto sultihan ka kung unsay imong buhaton. Ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo o gibuka niya ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa 3 ka adlaw, dili siya makakita og niining panahona wala siya mukaon o muinom. Didto sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-aon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias! Og mitubag siya, Ania ako, Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, Lakaw ngadto sa dalan, nga ginganlag tulid, ug pangitaa didto sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso, nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa panan-aon nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias, nga misulod, ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot, aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Og karon aniya siya sa Damasco o gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. Ang Ginoo miingon kaniya, Adtoa siya, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa kong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel, ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-aantuson tungod sa akong ngalan. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, Igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo, ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan, ug mikaon siya og nabaskog.
Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto dayon siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala ug nangutana, dili ba mauman kini siya ang didto sa Jerusalem nga naglutos niadtong nagsangpit sa ngalan Jesus? Ug dili ba mianhi man siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan midugang hinuon ang pagkamainito ni Saulo ug ligon kaayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini wala makatubag kaniya ang mga Hudeo nga nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudeo sa pagbatay kang Saulo. Apan nahibaluan kini ni Saulo. Giatangan nila siya sa mga ganghaan adlaw o gabii aron ilang patyon. Apan usa niana kagabii ikuha si Saulo sa iyang mga sumusunod o gitunto nila siya sulod sa bukag gikan sa itaas sa paril. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug misulay pag-apil sa pundok sa mga tinun-an. Apan wala sila motuo nga usa na siya ka tinun-an, busa nangahadlok silang tanan kaniya. Apan si Bernabe mitabang kaniya o gidala siya ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila ug milibot sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti ug nakiglantugi usab siya sa mga Hudeo nga Grego ug pinulungan. Apan nangita silag paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod niini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea o gipaadto sa Tarso. Busa ang iglesia sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton gayod ug kalinaw ug naligon. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo ug tinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa iglesia. Miadto si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Eneas nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Eneas, giayo ka ni Hesukristo, busa bangon o gipusa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Eneas. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Hupa, dihay usa ka babaye nga tinun-an nga ginganlag Tabita nga sa Grego pa, Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna, nasakit siya ug namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Hupa dili kaayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Hupa nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Hupa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingna niya ang patay. Tabita, bangon. Ug gibuka sa babae ang iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya, gigunita ni Pedro ang kamot sa babae ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na.
Mikaylap sa tibuok hupa ang balita mahitungod niini, ug daghang tao ang mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa hupa og pipila ka adlaw, uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Buhat Kapitulo 10. May usa ka tawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italyano. Si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso, ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabos, ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Mga alas 3 sa hapon, nakita niya klaro sa usa ka pananawon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, Cornelio! Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, Unsa man, sir? Ang anghel mitubag, Ang imong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy, gidawat sa Dios ug nahinumdum siya kanimo. Ug karon paadtua sa hupa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit, nga nagpuyo duol sa dagat. Unya, sa pagpahawa na sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga relihiyoso nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo ug gipaadto sa hupa. Pagkasunod adlaw sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon ug nagkaduol sa hupa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya og buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit, ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini, diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas, ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, Hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon. Apan si Pedro mitubag, Dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog miingon kaniya pag-usab, Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo, ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananawon nga iyang nakita. Nianang higayuna ang mga sinugo ni Cornelio, human makapangutana hain ang balay ni Simon, didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana, May nag-abot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro? Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananawon, sa dihang miingon kaniya ang espiritu, Ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Busa, kanaog dayon, ugayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila, kay gipaanhi ko sila. Busa, mikanaog si Pedro og miingon sa mga tao, Ako ang inyong gipangita? Nganong nanganhiman kamo? Sila mitubag, Gipaani kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tao ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti. Gipadayon ni Pedro ang mga tao ug didto niya sila pakatulga ni adtong gabiuna. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa hupa. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiila ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao usap. Nagsultihanay si Pedro og si Cornelio, samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom didto.
Si Pedro miingon kanila, Nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko naisipon nga mahugaw si bisan kinsa. Busa, sa dayang gipakuha ninyo ako, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Karon mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi? Si Cornelio mitubag, Sa ingon ni ining taknaa, sa may mga 3:00 sa hapon, 4 na kaadlaw karon, nagampo ako sulod sa akong balay. Sa kalit, mitungha sa akong atubangan ng usa ka tawo nga nagsulob ug masanag nga sapot ug miingon, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Ipakuha didto sa hupa si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit, nga nagpuyo duol sa dagat. Busa gipakuha ko ikaw dayon, ug salamat nga mianhi ka. Karon ania kaming tanan atubangan sa Dios, aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. Si Pedro miingon, Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong, iyang dawaton bisag tagadiin pa siya. Nasayod kamo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Judea. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit og naghimog mga maayong butang ug giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Og kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa mga Hudiyo, lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan gibanaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga gipili sa Dios, ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Og gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudeyo, nga tagahupa nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbubuusab sa iyang gasa, nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudeyo. Kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudeyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdaig sa Dios. Si Pedro miingon, Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Buhat Kapitulo 11. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibok Judea nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, sila nga nangusog sa paghimo sa seremonya sa pagtuli, misaway kaniya. Nganong miadto ka man sa mga tao nga wala matuli ug nakigsalo kanila? Busa, gisaysay ni Pedro ngadto kanila ang tanan nga nahitabo, sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, Sa dito ako sa syudad sa Hupa, nagampo ako ug nakakita akong pananaon. Nakita ko sa maong pananaon ang sama sa usa ka dakong panapton nga hiniktan ang upat ka eskina ug gitunton gikan sa langit ug mihunong sa akong tungod. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini.
og nakita ko ang mga mananap nga upat ang tiil. Mga hayop, mananap nga mukamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad, wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Makatulo kini mahitabo, ug unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabutan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom ka igsuon nga tagahupa mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea. Ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iya kaming gisuginlan mahitungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya, pagsugo og mga tawo ngadto sa hupa ug ipakuha si Simon nga ginganlag Pedro. May mensahe siya nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kog sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sa mga gikunsaran kita sa sinugdanan. Unya, nahinumdum ako sa giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Kung ang Diyos naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa, ngayang gihatag kanato sa dihang mituo kita kang Ginoong Hesukristo, kinsa man ako nga mapugong sa Diyos. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway o gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Diyos, naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudyo o gigayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang mga magtotoo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Chipre ug Antioquia, apan ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Hinuon, adunay pipila sa mga magtotoo nga taga Chipre ug Cirene nga nangadto sa Antioquia ug gisangyawan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa iglesia sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bugos nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo, ug daghang mga tao ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Unya, miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakita niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa katuig silang duha nakig-uban sa mga magtotoo diha sa iglesia o gitudluan nila ang daghang katawhan. Ug sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. Niadtong panahona, pipila ka mga propeta na ngadto sa Antioquia gikan sa Jerusalem. Usa kanila nga ginganlag agabo, mitindog og pinaagi sa gahom sa espiritu, mitagna nga usa ka dakong gutom moabot sa tibuok kalibutan. Ang gutom na hitabo samtang si Claudio mao ang emperador. Nagkauyon ang mga tinun-an nga ang matag usa kanila magpadalag hinabang kutob siyang mahimo alang sa mga kaigsuunan didto sa Judea. Busa, gibuhat nila kini o gipadala ang mga hinabang ngadto sa mga kadagkuan sa iglesia. Pinaagi kang Bernabe ug kang Saulo. Buhat Kapitulo 12.
Niining panahona, si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila sa mga sakop sa iglesia. Gipapatay niya si Santiago nga igsuon ni Juan pinaagi sa espada. Sa pagkasayod niya nga nakapahimot kini sa mga Hudyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human madakop si Pedro, gibilanggo siya o gipabantayan sa upat ka pundok sa mga gwardya nga tag-upat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inig kaliwas sa kasaulugan. Busa si Pedro nagpabilin nga binilanggo, apan ang mga sakop sa iglesia nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Ni anang gabii, sa dayo na siyang itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardya. Gigapos siya duha ka kadina ug gibantayan sa mga gwardya ang ganghaan sa prisuhan. Ug sa kalit, mitungha ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa bilangguan. Unya giyugyug sa anghel nga baga ni Pedro, gipukaw siya og giingnan. Bangon dayon! Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, ayuhag sulob ang imong bisti ug pagsandalyas. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug sunod kanako. Misunod si Pedro kaniya paggula sa bilangguan. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abiniyag nakakita lang siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardya, ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan na ablilag iya, ug nanggula sila subay sa kadalan, ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro nga tinuod ang nahitabo kaniya, ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod gayud di ay nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel o nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga gipaabot sa mga Hudyo nga mahitabo. Sa pagkamatngon ni Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan nga ginganlan usab og Marcos. Daghan ang mga tawo nga nagkatigom didto ug nagampo. Mituktok si Pedro sa pultahan sa ganghaan ug si Ruda nga sulugoon maoy miadto aron pag-abli. Nailhan niya ang tingog ni Pedro, apan tungod sa iyang kalipay, midagan siya balik sa sulod nga wala kaablihi ang pultahan. Ug gipahibalo niya nga si Pedro atuas sa gawas. Nabuang ka? Miingon sila kaniya. Apan namugos gayod siya nga tinuod ang iyang gisulti. Busa mitubag sila, ang iyang anghel kana. Sa laing bahin, nagsigig tuktok si Pedro sa pultahan ug sa ilang pag-abli, nakita nila siya ug natingala sila pagayo. Pinaagi sa iyang kamot, misinya si Pedro nga maghilom sila. Ug iyang gisaysay kanila, giunsa sa Ginoo pagpagula kaniya gikan sa bilangguan. Isugilon kini ka Santiago ug sa tanang kaigsuonan. Miingon siya kanila. Unya, mibiya siya og miadto sa laing dapit. Sa pagkabuntag, nagubot pag-ayo ang mga gwardya kay wala man sila mahibalo sa nahitabo kang Pedro. Gipapangita siya ni Herodes, apan wala nila siya makiti. Busa, gipaimbestigar niya ang mga gwardya ug unya gipapatay. Human niini, miadto si Herodes sa Cesarea gikan sa Judea ug nagpabilin siya dugay-dugay didto. Si Herodes nasuko pag-ayo sa taga Tiro ug taga Sidon. Busa nagpanon sila aron sa pagpakigkita kang Herodes. Ilang nadani si Blasto nga tinugyanan sa palasyo sa pagtabang kanila. Unya miadto sila kang Herodes ug nakig-uli kaniya, kay ang ilang nasod didto man magkuhaan sa ilang pagkaon sa nasod ni Herodes. Sa adlaw nga gikasabutan, gisulob ni Herodes ang iyang harianong biste. Milingkod siya sa iyang trono ug naghimog pakigpulong. Naninggit ang mga tao, dili tao ang nagsulti, kundi Dios! Ug diha-diha,
Gisilutan si Herodes sa anghel sa Ginoo, kay wala man niya pasidunggi ang Dios. Giulod siya og namatay. Apan ang pulong sa Dios nagpadayon pagkailap. Si Bernabe og si Saulo namalik gikan sa Jerusalem human matapos ang ilang misyon. Dala si Juan Marcos. Buhat Kapitulo 13. Sa iglesia sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simeon nga gianggaag Negro, si Lucio nga taga Cirene, si Manain nga namatutuuban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, Igahin alang kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buluhaton nga mao'y hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa, nagpuasa sila ug nagampo, ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo, ug unya ilang gipalakaw sila. Busa, minanduan sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo nangadto sa Seleucia, ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sepre. Sa pag-abot nila sa Salamis, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga sa mga Hudeo. Kuyog kanila si Juan Marcos silbing katabang. Gilukop nila pagtaak ang isla hangtod sa Papos, diin ilang gikahinagbo ang usa ka salamangkero nga ginganlag Bar-Jesus nga usa ka Hudeo nga nagpatuo nga propeta. Higala siya sa gobernador sa pulo nga si Sergio Paulo, usa ka tawo nga hait ug salabutan. Gipatawag sa gobernador si Bernabe ug si Saulo kay gusto siyang mamati sa pulong sa Dios. Apan gibabagan sila sa salamangkero nga si Elimas, kini ang iyang ngalan sa Grego, kay dili man siya buot nga mutuo ang gobernador. Unya si Saulo, nailhan usab sa ngalan nga Pablo, nga puno sa Espiritu Santo, mitutok sa salamangkero ug miingon kaniya, Anak sayawa, kaaway ka sa tanang maayo. Napuno ka sa tanang matang sa kadautan ug limbong ug kanunay kang naninguha pagtuis sa kamatuoran sa Ginoo. Karon, silutan ka sa Ginoo ug mabuta ka, ug dugay-dugay nga dili makakita sa kahayag sa adlaw. Ug diha-diha, namatngunan ni Elimas nga mingit-ngit ang iyang pananaw ug nangarap-karap siya sa pagpangitag makaaga kaniya. Ang gobernador nakabig sa dihang nakita niya ang nahitabo ug nahibulong siya pag-ayo sa pagtulunan mahitungod sa Ginoo. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlaw igpapahulay misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, Mga igsoon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasid niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo, misinyas pinaagi sa iyang kamot og miingon, Katawhang Israelinhon, ug tanang dili Hudeo nga nagtuos sa Dios, pamati kamo. Ang Dios nining nasud sa Israel, nagpili sa atong mga katigulangan, ug naghimo kanila nga mauswagon sa nagpuyo pa sila ingon nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Diyos nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Og sulod sa 40 ka tuig, siya nagatiman kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan, og gihatag kini kanila, og gipanag-iyan nila kini sulod sa mga 450 ka tuig. Human niini, gihatagan niya silag mga maghuhukom, hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Og sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Kis sa banay ni Benjamin, aron mao'y maghari kanila sulod sa 40 ka tuig.
Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David nga anak ni Jesse, usak ka tawo nga nakapahimuot kanako, ug mubuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Dios si Jesus aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na mamatay si Juan, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako, may muanhi ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, ug wala nila masabti ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlawng igpapahulay. Apan sa dihang gisilutan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta, ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Jesus sa kamatayon, ilang gipangayo gikan ni Pilato nga patyon siya. Ug human nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan mahitungod kaniya, gikuha nila siya sa krus ug gilubong. Apan gibanhaw siya sa Dios ug sulod sa daghang mga adlaw, nagpakita siya niadtong miuban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang iyang mga saksi ngadto sa katawhan. Ug mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita nga ang gisaad sa Dios ngadto sa atong katigulangan, gibuhat sa Dios alang kanato karon nga ilang mga kaliwat pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus. Sumala sa nasulat usab sa ikaduhang salmo, "Ikaw ang akong anak, karong adlawa nahimo ako nga imong amahan." Mao kini ang giingon sa Dios mahitungod sa kamatuoran sa iyang pagbanhaw kang Hesus, ug sa kamatuoran nga si Hesus wala madunot sa lubnganan. Ihatag ko kanimo ang balaan ug kasaligang panalangin nga akong gisaad kang David. Sumala usab sa iyang giingon sa laing bahin sa kasulatan, "Dili mo itugot nga madunot sa lubnganan ang imong balaang sulugoon." Kay sa iyang panahon, nagtuman si David sa gisugo sa Dios, ug unya namatay og gilubong tupad sa iyang katigulangan ug nadunot. Apan ang gibanhaw sa Dios wala madunot. Busa mga igsuon ko, angay kamong masayod nga pinaagi kang Hesus, gisangyaw diha kaninyo ang kapasayloan sa mga sala. Ug hibaluin ninyo nga ang tanan nga nagtuo kaniya naluwas sa tanang mga sala, butang nga dili mahimo sa balaod ni Moises. Busa pagmatngon kamo aron dili mahitabo kaninyo ang giingon sa mga propeta. Mga mayubiton, katingala ug pangamatay kamo, kay aduna ako'y gibuhat sa inyong panahon nga dili gayud ninyo tuuhan, bisan kung adunay magsugilon niini kaninyo. Sa pagpanggula na ni Pablo og ni Bernabe sa sinagoga, gidapit sila sa mga tao sa pagbalik sa sunod adlawng igpapahulay aron saysayan pa sila ni ining mga butanga. Ug sa natapos na ang tigom sa sinagoga, daghang mga Hudeo ug mga dili Hudeo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudeo ang misunod kang Pablo ug kang Bernabe. Gimaymaya nila ang mga tao o gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Sa pagkasunod adlawng igpapahulay, hapit ang tanang tao sa lungsod miadto aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo.
Sa pagkakita sa mga Hudeo sa daghang mga tao, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo og ilang gipakaulawan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo og ni Bernabe og miingon sila, kinahanglan nga kamuunta ang unang suginlan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway man ninyo kini ug naghukom kamo sa inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan muabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila o gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Ug ang pulong sa Ginoo mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudeo ang tinamod nga mga babaeng relihiyoso ug ang mga kadagkuan sa syudad aron lutuso nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan gikan sa ilang dapit. Gitaktak ni Pablo ug de Bernabe ang abog sa ilang mga tiil batok kanila ug mipadayon sila sa Ikonyo. Ug nalipay pag-ayo ang mga tinunan ug napuno sa Espiritu Santo. Buhat Kapitulo 14. Didto sa Ikonyo, nanulod si Pablo ug si Bernabe sa sinaguga sa mga Hudeo ug nagwali, busa daghang mga Hudeo ug mga dili Hudeo ang nahimong mga magtutuo. Apan gihulhugan sa mga Hudeo nga wala mutuo ang mga dili Hudeo nga magtutuo aron masilag sila sa mga kaigsuonan. Nagpabilin didto ang mga apostoles sulod sa taas nga panahon. Sa walay kahadlok, nagwali sila mahitungod sa Ginoo. Ug ang Ginoo nagmatuod nga ang ilang mensahe mahitungod sa iyang grasya, tinuod gayod pinaagi sa paghatag kanila gahom sa pagbuhat og mga milagro ug mga katingalahan. Apan ng mga tao sa syudad nagkabahin. Ang uban midapig sa mga Hudeo ug ang uban sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudeo ug ang mga Hudeo kauban sa ilang mga pangulo nagkauyon sa pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Sa pagkahibalo sa mga apostoles niini, nangagiw sila ngadto sa Listra ug sa Derbe nga mga syudad sa Likawnya ug ngadto sa kasikbit nga kayutaan. Ug didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakul nga sukad pa sa iyang pagkatao dili gayud makalakaw. Namati siya sa gisulti ni Pablo. Mitutok si Pablo kaniya ug nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakul. Ug tungod ni ini, mahimo siyang ayuhon. Busa sa kusog nga tingog miingon si Pablo, tindog. Milukso ang bakul ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Likawnianhon. Manaog ang mga Diyos sa dagway sa tao! Ug ilang gianggaag siyos si Bernabe ug Hermes si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang templo ni Zeus atua sa gawas sa lungsod ug ang pari niini nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Buot niya og sa mga tao nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles. Sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga biste og midagan ngadto sa taliwala sa katawhan og misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Mga tao lamang kami sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang, ug mudangup kamo sa buhing Dios nga mao'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaan niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman silang gusto. Apan kanunay siyang nagpamatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang, nga iyang gibuhat ug naghatag siya kaninyong ulan ug mga panahon nga abunda sa abot, ug gihatagan kamo niyang pagkaon ug gipuno ang inyong kasing-kasing sa kalipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti,
Naglisod gihapon sila pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Apan may pipila ka mga Hudeo nga nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia o gikan sa Iconio. Nadani nila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod kay nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga tinunan, mibangon siya og mibalik sa lungsod. Sa pagkasunod adlaw, mipadayon siya og si Bernabe ngadto sa Derbe. Si Pablo og si Bernabe nagwali sa maayong balita didto sa Derbe, ug daghan ang ilang nakabig og nahimong mga tinunan. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Miingon sila, kinahanglang moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Nagpili sila og mga pangulo sa matag iglesia ug uban sa mga pagampo ug pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya nangadto sa Atalia. Gikan didto, milawig sila balik sa Antioquia, diin gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa iglesia ug gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas og dalan alang sa mga dili Hudeo aron sila motuo. Nagpabilin sila dugay didto uban sa mga tinunan. Buhat Kapitulo 15. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sa mga kaigsuunan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kun mudawat kamo sa seremonyas sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Dako kaayo ang pagsupak ni Pablo og ni Bernabe ni ining pagtulunana. Busa gikauyunan nga si Pablo og si Bernabe ug ang pipila ka mga tinunan sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin ni ining butanga. Busa gipagikan sila sa iglesia ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria, gisugilo nila ang pagkakabig sa mga dili Hudeo ngadto sa Dios. Kining balitaan nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuunan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa iglesia ug sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa iglesia. Gisugilo nila ang tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtotoo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo nga mitindog og miingon, kinahanglan gayud nga tulion sila og patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa iglesia nagtigom aron paghusay ni ining butanga. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, nahibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudeo aron makadungog sila niini og mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao mipadayag nga gidawat usab niya ang mga dili Hudeo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo sama nga gihatagan kita niya niini. Wala siya'y gipalabi tali kanato og kanila. Giputli usab niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. Busa, nganong sulayan man gayud ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga tinunan o mga palasanon na ang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Apan nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maluwas kita ug mauusab kana ang kahimtang nila. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nagsugilon sa tanang mga milagro ug mga katingalahan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudeo pinaagi kanila. Sa pagkahuman nilag sulti,
Mitubag si Santiago og miingon, "Pamati kamo, mga igsuon! Bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga magdala sa iyang ngalan. Ang mga pulong sa mga propeta tukma gayud niini sumala sa giingon sa kasulatan. Human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, og akong tukuron pag-usab ang napukang balay ni David. Tukuron ko kini pag-usab og lig-onon. Busa mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto." Og mipadayon si Santiago pagsulti, "Busa ang akong hunahuna mao nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon, tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios-Dios, og nga likayan nila ang salawayong pakighilawas, og nga dili sila mukaon sa bisan unsang mananap nga gituok og sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto, ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga matag adlaw igpapahulay, og sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong." Unya nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagguan ug ang tibuok iglesia sa pagpilig mga tao gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan, ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. "Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa iglesia nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok og nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti bisan wala namo sila sugua sa pagbuhat niini. Busa sa among panagtigom, nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe og si Pablo, nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas og si Silas, nga mooy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo og kami magkauyon nga dili kamuhatagan og daghang mga palasanon gawa sa pipila nga gikinahanglang tumanon. Ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok, og likayin ninyo ang salawayong pakighilawas. Kung likayan ninyo kini mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Pag-ayo-ayo kamo." Unya ilang gipagikan ang mga tinugyanan, og nangadto sa Antioquia, og gitigom nila ang tanang magtuto og gihatagan sa sulat. Sa pagkabasa sa mga tao sa sulat, nangalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Si Judas ug si Silas nga mga propeta mihatag og mga pakigpulong ngadto sa mga kaigsuonan, ug kini nakapadasig og nakapalig-on kanila. Taod-taod silang nagpabilin didto, ug tapos niini gipagikan sila sa mga kaigsuonan uban sa mga panghinaot sa kalinaw, ug namalik sila ngadto sa nagpadala kanila. Si Pablo ug si Bernabe nagpabilin og dugay-dugay sa Antioquia. Ug didto inabagan sa uban, nagtudlo sila og nagwali sa pulong sa Ginoo. Human sa pipila ka adlaw, si Pablo miingon kang Bernabe, "Mamalik kita ug duawon nato ang mga kaigsuonan sa matag syudad nga atong gisangyawan sa pulong sa Ginoo, ug atong susihon kung naunsa na sila." Buot ni Bernabe nga pakuyogon si Juan Marcos, apan maoy hukom ni Pablo nga dili pa ubanon si Juan Marcos, kay wala man god siya mulahutay pag-uban kanila hangtod sa pagkatapos sa ilang buhat. Apan mipauli hinuon og gibiyaan sila didto sa Pampilya.
Tungod niini, nagkalalis pag-ayo si Pablo ug si Bernabe ug nagbulag sila. Gidala ni Bernabe si Marcos ug milawig sila ngadto sa Sipre, ug si Silas maoy gidala ni Pablo ug migikan sila human sila isalig sa mga kaigsuonan ngadto sa grasya sa Dios. Miagi siya sa Syria ug sa Cilicia ug gilig-on niya ang mga iglesia didto. Buhat Kapitulo 16. Mipadayon si Pablo sa pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. Didto may nagpuyo nga usa ka tinun-an nga ginganlag Timoteo. Ang iyang inahan usa ka magtutuo nga Hudeo, apan ang iyang amahan Grego. Gidaig si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudeo nga nagpuyo didto, nahibaluman nga Grego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa iglesia didto sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuma niini. Busa ang mga iglesia nalig-on sa pagtuo ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milata sila sa kayutaan sa Phrygia ug sa Galacia, apan ng Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bithynia, apan gididan sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milata sila sa Misia ug mipadayon ngadto sa Troas. Niadtong gabiuna, pinaagi sa pananawon, nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, "Lingari sa Macedonia ug tabangi kami." Human gayod sa pananaw ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron sa pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Busa mibiya kami sa Troas sakay sa linayagang sakayan ug midiretso sa Samotracia ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa distrito sa Macedonia nga kolonya usab sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlaw ng igpapahulay, migawas kami sa syudad og miadto sa daplin sa suba, kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudeo alang sa pag-ampo. Nang lingkod kami og nakigsulti ngadto sa mga babae nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo, mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Mahadlukon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya og ang tibuok niyang panimalay, unya iya kaming gidapit. "Diri ka moabot sa akong balay, kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo." Ug wala gayod siya pabalibad. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan, gisugat kamig usa ka ulipong babae nga gitugahan sa yawa og gahom sa pagtagna sa umaabot. Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tao, nakasapi pag-ayo ang iyang mga agalon. Misunod siya kang Pablo og kanamo nga nagsinggit, "Kinahang mga tawana, mga sulugon sa labing halangdon nga Dios! Nagsayaw sila kaninyo sa mensahe sa kaluwasan!" Iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw hangtod nga gisamukan si Pablo og milingi kaniya og giingna ng Espiritu. "Sa ngalan ni Hesukristo, gula gikan kaniya." Ug migula dayon ng Espiritu. Sa diha nga ang mga agalon sa babae nakaamgo nga dili na sila makasapi, gidakop nila si Pablo ug si Silas ug gidala ngadto sa hukmanan. Unya sa didto na sila sa atubangan sa mga maghuhukom nga Romanon. Ang mga agalon sa babae miingon, "Kining mga tawhana,
mga Hudiyo ug nagsamok-samok sila sa atong syudad. Nanudlo silag mga pagtulunan nga supak sa atong balaod ug gidid-an kitang mga Romanhon sa pagsunod niini. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga bunalan sila. Human sila bunali pag-ayo, gibilanggo sila ug gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit, milinog ug kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa bilangguan ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyag ng layas ang tanang binilanggo. Busa gilanit niya ang yang espada aron maghikugunta. Apan misinggit si Pablo. Ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Busa ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdali ug miluhod nga nagkurog sa tiila ni Pablo ug ni Silas. Unya gipagawas niya sila og gipangutana. Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Sila mitubag. Saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Unya, siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabhion, gihugasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad o gibunyagan dayon siya og ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo og si Silas sa iyang balay og gipakaon. Nalipay siya og ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Sa pagkabuntag, ang mga maghuhukom nga Romanhon nagsugo sa mga opisyal sa kapulisan nga buhian si Pablo og si Silas. Busa gipahibalo sa tinugyanan sa bilangguan si Pablo og si Silas nga nag-ingon, gipabuhian na kamo sa mga maghuhukom, ug lakaw kamo, uban ang kalinaw. Apan miingon si Pablo ngadto sa mga pangulo, gipabunala nila kami sa atubangan sa mga tao, bisag kami walay sala, ug mga Romanhong lungsuranon pagayon. Unya ila pagayod kami gipabilanggo, ug karon buhian lang kami nila sa tago. Dili ka na mahimo. Kinahanglan nga sila gayong mga Romanhong maghuhukom ang muanhi dinhi, ug mao'y mo paggula kanamo. Gitaho kini sa mga pangulo sa kapulisan ngadto sa mga maghuhukom ug sa pagkadungog nila nga sila di ay si Pablo ug si Silas mga Romanhon nga lungsuranon, nangahadlok sila. Busa nangadto sila og nangayog pasaylo kanila, unya ilang gipagula sila sa bilangguan ug gihangyo sa pagbiya sa syudad. Busa nanggula si Pablo ug si Silas sa bilangguan ug nangadto sa balay ni Lydia. Gikakita nila didto ang mga kaigsuunan ug ilang gidasig sila ug unya namiya si Pablo ug si Silas. Buhat Kapitulo 17. Unya, miagi si Pablo ug si Silas sa Ampipolis ug sa Apolonia ug miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinagoga sa mga Hudeo ug miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Sulod sa tulo ka adlawng igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan ug iyang gipasabot ug gipamatud-an ngadto kanila nga ang Mesiyas kinahanglan gayud nga magantos ug mabanhaw. Siya miingon, kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo, mao ang Mesiyas. Nakabig ug mitipon kang Pablo ug kang Silas ang pipilas sa mga Hudeo, ingon man ang daghang Grego nga nagtuo sa Dios ug ubay-ubay sa tinamod nga mga babae. Apan nasina ang mga Hudeo ug gitigom nila ang mga bugoy nga nagyampungad sa kadalanan aron paghimog kasamok. Unya ilang gigubot ang tibuok syudad ug gisulong ang balay ni Jason
sa tuyo nga makita nila si Pablo ug si Silas aron paatubangon sila sa mga tao. Apan kay wala man nila makiti, ilang gidala si Jason ug ang pipila sa mga kaigsuonan ngadto sa mga namunuan sa syudad. Naninggit sila. Kining mga tawhana naghimog kasamok bisag asa sila paingon ug aniya sila karon sa atong syudad ug gipapuyo sila ni Jason sa iyang balay. Silang tanan naglapas sa mga balaod sa emperador ug nag-ingon sila nga adunay laing hari nga ginganlag Jesus. Nagubot ang mga tao ug ang mga namunuan sa syudad sa pagkadungog nila niini. Human kakuhaig piyansa si Jason ug mga kauban, gibuhian nila sila. Sa pagkagabi ini ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea, ug sa ilang pag-abot didto, miadto sila sa sinaguga sa mga Hudeo. Mas bukas ang panghuna-huna sa mga tao didto kaysa mga taga Tesalonika. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba kayod kining mga butanga. Daghan kanila ang mituo, lakip ang daghang mga babaeng Grego nga tinamod sa katilingban ug ang mga lalaki usab. Apan sa pagkadungog sa mga Hudeo didto sa Tesalonika, nga nagwali na usab si Pablo sa pulong sa Dios didto sa Berea, nangadto usab sila og gihulhugan ang mga tao aron sa paghimog kasamok. Busa, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo paingon sa baybayon. Apan si Silas ug si Timoteo nagpabilin didto sa Berea. Ang mga tao nga naghatod ni Pablo mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugo ni Pablo nga paapason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Didto sa Atenas, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas ug kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang huna-huna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudeo didto sa sinaguga ug sa mga dili Hudeo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tao nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Pipila ka mga magtutudlo nga Epikureo ug Stoiko, nakiglantugi usab kaniya. Ang uban kanila miingon, unsa bay buot ipasabot ni ining ignorante nga nagpakaron ingnon nga maalam? Ang uban usab miingon, daw naghisgot siya may tungod sa mga Diyos sa laing mga nasod. Gisulti nila kini tungod kay nagwali man si Pablo mahitungod kang Hesus ug sa pagkabanhaw. Busa, gidala nila si Pablo sa atubangan sa tigom sa konseyo sa Areopago ug miingon sila, buot kaming masayod nining bag-ong pagtulunan nga imong gihisgutan. Pipila sa imong gisulti, nakapatingala ka namo, ug buot kaming masayod sa kahulugan niini. Kay ang tanang taga-Atenas ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto, gusto kaayong makighisgot-hisgot ug mamati sa mga bag-ong pagtulunan. Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kayo. Kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan. Og nakita ko usab ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga. Alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba, bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipailak kaninyo. Ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta. Ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan ug bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an, aron mangita sila kaniya
sa pamasin nga makit-an nila siya. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi, og naglihok, og nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipilas sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Ug kay mga anak man kita sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol, kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Pinasubay sa ustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. O gimatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Sa pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga may bugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, buot kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya, mibiya si Pablo sa tigom. Apan pipila sa mga tao ang mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man ang usa ka babae nga si Damaris ug uban pa. Buhat Kapitulo 18. Human niini, mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudeo nga natawo sa Punto. Nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italia, kauban sa iyang asawa nga si Priscilla, tungod sa mando ni Emperador Claudio, nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudeo. Miduaw kanila si Pablo, ug tungod kay managsama man ang ilang pangita, nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila, aron mag-uban sila sa ilang buhat. Matag-adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinaguga, aron pagkabig sa mga Hudeo ug sa mga Grego. Sa pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Gipamatud-an niya ngadto sa mga Hudeo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog sa iyang bisti ug miingon, kung dili ka mo maluwas, inyo ka ng sayo. Wala ako'y labot. Sukad karon, muadto ako sa mga dili Hudeo. Busa, mibiya siya didto og mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudeo nga ginganlag Tityo Justo nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay kasikbit sa sinaguga. Si Crispo nga pangulo sa sinaguga mituo sa Ginoo. Lakip ang iyang tibuok panimalay. Daghan usab nga mga taga Corinto ang nakadungog sa maayong balita, ang mituo og gibunyagan. Usa ka gabi ini ana, pinaagi sa panan-awon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok, padayon sa pagwali, kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi ang nagtuo kanako. Busa, nagpabilin si Pablo didto sulod sa usa ka tuig ug tunga, ug gitudluan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galyo mauna ang Romanhong gobernador sa Gresya, naghiusa ang mga Hudeo ug gidakop nila si Pablo ug gidala ngadto sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galyo sa mga Hudeo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay may tungod man kini sa mga pulong og mga ngalan og sa inyong kasuguan, kamong mga Hudiyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga.
o gipagula niya sila sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostines nga pangulo sa sinaguga o gikulata at tubangan sa hukmanan, apan wala kinitagda ni Galyo. Human niini, nagpabilin si Pablo sa Corinto sulod sa daghang mga adlaw uban sa mga kaigsuunan. Unya, mibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla og Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan sa Sincrea, nagpaupaw siya tungod sa panaad nga iyang gihimo. Miabot sila sa Efeso diin gibili niya si Priscilla og si Aquila. Unya miadto siya sa sinaguga og nakiglantugi sa mga Hudeo. Gihangyo siya sa mga tao sa pagpabilin didto sa dugayng panahon, apan wala siya musugot. Hinuon, sa pagbiya na niya, giingnan niya sila. Kung mutugot ang Diyos, mubalik ako. Unya, milawig siya gikan sa Efeso. Sa pag-abot niya sa Cesarea, miadto siya sa Jerusalem ug gipangumusta niya ang iglesia ug unya milahos siya sa Antioquia. Wala madugay, migikan siya og miagi sa kayutaan sa Galacia ug Phrygia ug gilig-on niya ang tanang mga magtutuo. May usa ka Hudeo nga ginganlag Apolos nga taga Alejandria nga miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti ug batid sa kasulatan. Namatuto siya sa pagtulunan sa Ginoo ug sa dakong kadasig nagsulti siya ug nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon, ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Maisugon siya nga misulti didto sa sinaguga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila kang Apolos, gidala nila siya sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Sa dihang mihukom si Apolos nga muadto sa Grecia, ang mga magtutuo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuonan sa Grecia aron dawaton siya nila. Sa pag-abot niya, nakatabang siyag dako sa mga tao nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtutuo. Gilupig niya sa lantugi ang mga Hudeo, pinaagi sa lig-o niyang mga katarungan nga nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Jesus mao ang Mesiyas. Buhat Kapitulo 19. Samtang didto si Apolos sa Corinto, milatas si Pablo sa lalawigan hangtod nga miabot siya sa Efeso. Didto gikatagbo niya ang pipila ka mga tinunan o gipangutana niya sila. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna ba Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila. Unsa man dayang matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan. Mitubag sila. Unya si Pablo miingon. Ang bunyag ni Juan, alang lamang niadtong naghinulsol og iyang gitudluan ang katawan sa Israel, nga kinahanglan mutuo sila niadtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya nagsulti sila lahi nga mga pinulungan ug nagwali usab sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katao. Unya miadto si Pablo sa sinaguga ug sulod sa 3 ka bulan gisangyawan niya ang katawhan sa walay kahadlok. Nakiglantugi siya og naninguha sa pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan ang pipila kanila gahig kasing-kasing og wala motuo ug nanultig dautan at tubangan sa mga tao mahitungod sa dalan. Busa mibiya kanila si Pablo ug gidala niya ang mga tinunan ug matag adlaw nakiglantugi siya didto sa lawak tigumanan ni Tirano. Nagpadayon kini sa 2 ka tuig ug tungod niini ang katawhan sa lalawigan sa Asya, mga Hudeo ug mga dili Hudeo nakadungog sa pulong sa Ginoo.
Nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Bisan ang mga panyo ug ang mga tapis nga iyang gigamit, gidala ngadto sa mga masakiton ug naayo ang ilang mga sakit ug nanggula gikan kanila ang mga daotang espiritu. May pipila ka nagsuroy-suroy nga mga Hudeo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Miingon sila, "Sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha!" Gibuhat kini sa 7 ka mga anak nga lalaki ni Esceva nga usa ka pangulong pari sa mga Hudeo. Apan ang yawa miingon kanila, "Nagkaila ako kang Hesus o kang Pablo. Apan kinsa man kamo?" Ang tawo nga giyawaan mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan. Nanagan sila gikan sa iyang balay nga pulos samaran og hubona. Ang tanang mga Hudeo ug mga dili Hudeo sa Efeso nakabalita niini og nalisang silang tanan ug gipasidunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga si Jesus. Daghan usab ni adtong nahimo nang magtutuo ang nangabot ug sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Daghan sa mga nagsalamangka ang nagdala sa ilang mga libro ug gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 ka platang kwarta. Tungod niini, ang pulong sa Ginoo mikayla pag-ayo og nagmadaugon. Human niining hitabua, giniyahan sa Espiritu Santo, si Pablo mihukom sa pag-agi sa Macedonia ug sa Gresya ug sa paglahos ngadto sa Jerusalem. Unya miingon siya, "Gikan didto, muadto sab ako sa Roma." Busa, gipadala niya ang duha sa iyang mga katabang nga si Timoteo ug si Erasto ngadto sa Macedonia, samtang siya nagpabilin og dugay-dugay sa lalawigan sa Asya. Niining panahona, dihay dakong kasamok sa Efeso mahitungod sa dalan. Kay may usa ka platero nga ginganlag Demetrio nga namuhat og mga modelong plata sa templo sa diyusa nga si Diana ug nakasapi pag-ayo ang mga trabahador tungod sa maong patigayon. Busa iyang gitigom ang mga trabahador uban ni adtong sama kanilag pangita ug giingnan, "Mga kaigsuonan, nasayod kamo nga ang atong kauswagan nagikan nining pangita. Nakita ninyo ug nadungog ang gihimo nining tawhana nga ginganlang Pablo. Nag-ingon siya nga ang mga Diyos nga gibuhat sa mga tao dili tinuod nga mga Diyos, ug daghan siyang nakabig dinhi sa Efeso ug hapit sa tibuok lalawigan sa Asya. Busa, peligro nga atong pangita makabaton og ngilaag nga dungog. Ug dili kay kini lamang kundili hasta usab ang templo sa bantugang diyosa nga si Diana dili na magpulos ug mahanaw ang kabantog sa diyosa nga gisimba sa tanan dinhi sa Asya ug sa tibuok kalibutan." Sa pagkadungog niini sa mga tao, naglagot sila pag-ayo ug naninggit, "Kamahalan si Diana sa Efeso!" ug mikaylap ang kagubot sa tibuok syudad. Unya si Gayo ug si Aristarco nga mga taga Macedonia nga mga kauban ni Pablo sa panaw, gidakop sa mga tao ug gidala ngadto sa teatro. Si Pablo mismo buot musulti sa mga tao, apan gipugnan siya sa mga magtutuo. Pipila sa mga namunuan sa lalawigan nga mga higala ni Pablo ang nagpadala kaniya og mensahe nga naghangyo nga dili siya moadto sa teatro. Niining higayuna, ang mga tao nagkagubot ug nag-iyahay og singgit ug kadaghanan kanila wala masayot nganong nagkatigom sila didto. Pipila kanila nagtuo nga si Alejandro maoy hinungdan sa kasamok tungod kay siya man ang gipaatubang sa mga Hudeo ngadto sa katawhan. Unya misinya si Alejandro ug naninguha paghatag og katin-awan ngadto sa mga tao. Apan sa dihang nahibaluan nila nga Hudeo di ay siya, naninggit silang tanan sulod sa mga 2 ka oras.
Gamhanan si Diana sa Efeso! Gamhanan si Diana sa Efeso! Gamhanan si Diana sa Efeso! Sa katapusan, ang sekretaryo sa lungsod nakapahilom ragayod sa mga tao. Miingon siya kanila, Mga taga-Efeso, ang tanan na sayod nga ang Efeso mao ang magbalantay sa templo, sa gamhanang Diana, ug sa sagradong bato nga nahulog gikan sa langit. Walay makalimod ni ini. Busa, kalma lang, ug ayaw kamo pagpinutong. Gidala ninyo dinhi kining mga tawhana, bisan kun wala sila mangawat sa mga templo, ni magpasipala sa atong Diyosa. Busa, kung si Demetrio o ang iyang mga trabahador, may sumbong batok kang bisan kinsa, aduna kita'y hukmanan, og mga namunuan nga ilang kasumbungan. Apan, kung aduna pa kamoy problema, husayon kini diha sa naandan nga tigom sa mga lungsuranon. Kay malagmit ka kita'y pasanginlan sa kagubot nga nahitabo karon, og wala kita'y igong katarungan nga ikahatag mahitungod ni ini. Human makasulti ni ini ang sekretaryo sa lungsod, gipapauli niya ang mga tao. Buhat Kapitulo 20. Sa pag-undang na sa kagubot, gitigom ni Pablo ang mga magtotoo ug human niya sila dasiga, na namilit siya kanila og miadto sa Macedonia. Miagi siya ni adtong mga dapita ug gidasig usab niya ang mga magtotoo didto. Unya miadto siya sa Gresya ug didto nagpabilin siya 3 ka bulan. Nangandam na siya pag-adto sa Syria, sa dihang nahibaluan niya nga ang mga Hudyo naglaraw sa pagpatay kaniya. Busa mibalik siya agi sa Macedonia. Si Sopater nga anak ni Pero nga taga Berea mikuyog kaniya. Nanguyog usab sila si Aristarco ug si Segundo nga mga taga Tesalonica, si Gayo nga taga Derbe, si Timoteo ug sila si Tikiko ug Trofimo nga taga lalawigan sa Asya. Miuna sila og naghulat kanamo didto sa Troas. Unya pagkaliwas sa kasaulugan sa paan nga walay patubo, milawig kami gikan sa Filipos ug sa paglabay sa 5 ka adlaw nangabot kami sa Troas ug didto nagpabilin kamig 1 ka semana. Sa unang adlaw sa semana, nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Ug ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabii, kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Daghang mga suga didto sa lawak sa itaas, diin kami nagtigom. Niadtong higayuna, si Eutico nga usa ka batanong lalaki naglingkod sa bintana. Samtang nagwali si Pablo, nagduka sa Eutico ug unya nakatulog ug nahulog sa yuta gikan sa ikatulong andana sa balay. Patay na siya sa dihang gikuha sa mga tao. Apan nanaog si Pablo og miyuko ug gigakus niya sa Eutico. Unya miingon siya, Ayaw ka mong kabalaka, kay buhi pa siya. Unya mibalik si Pablo sa itaas o gipikas-pikas niya ang paan ug mikaon. Nakigsulti siya kanila hangtod sa kadlawon ug unya mibiya siya kanila. Buhi nga gidala sa mga tao sa Eutico ngadto sa ila ug nalipay sila pag-ayo. Miuna kami gikan ug milawig ngadto sa Asos aron among hapiton si Pablo, kay mauman kini ang iyang gitugon kanamo, kay nagbaktas man siya pag-adto didto. Sa iyang pagsugat kanamo sa Asos, gipasakay namo siya og mipadayon kami sa Mitilene. Gikan didto, milawig kami ug sa pagkasunod adlaw miabot sa atbang sa Kio. Paglabay sa 1 ka adlaw, miabot kami sa Samo ug sa pagkasunod adlaw midangat sa Mileto. Mihukom si Pablo nga mulabay lamang sa Efeso aron dili siya malangan didto sa lalawigan sa Asya, kay nagdali man siya aron makaabot sa Jerusalem sa adlaw sa Pentekostes. Samtang didto si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa iglesia sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya.
Sa pag-abot nila, miingon siya, Nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kaninyo, sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos og mga luha, nag-alagad ako, ingon nga sulugoon sa Ginoo. Bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw, bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem, ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang, mao nga ako, gipasidan-an sa Espiritu Santo, nga sa matag syudad, naghulat kanako ang bilangguan, ug ang mga kasakit. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton, nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan, ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa niining adlaw, sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod, nga kun adto naman kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyong basula, kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-ang katuyuan sa Dios. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon, ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At imanausab ang iglesia sa Dios, nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga mga lubo, ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtotoo. May pipilao niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtotoo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo, ug hinumdumi nga sulod sa 3 ka tuig, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii uban sa mga luha. Og karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sa bisti ni bisan kinsa. Kamu mismo nasayod nga kining akong mga kamot, naghago sa pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan nako ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini masulti ni Pablo, miluhod siya og nagampo uban kanilang tanan. Nang hilak silang tanan og migakos ug mihaluk kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya, gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Buhat Kapitulo 21. Nanamilit kami kanila og unya migikan. Midiretso kami glawig paingon sa Kos. Sa pagkasunod nga adlaw, miabot kami sa Rodas ug gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may sakayan nga muadto sa Fenicia, busa na nakay kami. Sa didto na kami sa dapit diin nakita na namo ang Sipre, milawig kami sa habagatan niini paingon sa Syria. Mikawas kami sa Tiro diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga.
Sa nakita na namo ang mga magtutuo didto, nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana. Pinaagi sa gahom sa espiritu, gisultihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem. Sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila, mipadayon kami sa among panaw. Silang tanan uban sa ilang asawa ug mga anak nanguyog kanamo ngadto sa gawas sa syudad ug didto sa baybayon nang luhod kaming tanan ug nagampo. Unya na namilit kami sa usag-usa ug misakay sa sakayan samtang sila na mauli. Mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolimaida. Didto gihimamat namo ang mga kaigsuunan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. Sa pagkasunod adlaw, migikan kami og miabot sa Cesarea. Miadto kami sa balay ni Felipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami miabot. Si Felipe usa sa 7 ka tawo nga gipili didto sa Jerusalem. Siya may 4 ka dalagang anak nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo. Miduol siya kanamo o gikuha niya ang bakos ni Pablo. Unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil og kamot ug miingon, "Mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya ni ining bakusa gapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem sa ingon ni ining paagiha, ug itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo." Sa among pagkadungog niini, kami ug ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya muadto sa Jerusalem. Apan mitubag siya, "Nganong naghilak man kamo ug naghatag kanakog kaguol? Andam akong mabilanggo ug bisan patyon pa ako didto sa Jerusalem tungod ug alang sa Ginoo nga si Jesus." Dili gayud namo siya kapugnan. Busa miundang kami sa pagpugong kaniya ug miingon, "Matuman ang pagbuot sa Ginoo." Human niini, giandam namo ang among mga butang ug migikan kami paingon sa Jerusalem. May pipila ka mga tinun-an sa Cesarea nga nanguban kanamo ug ila kaming gihatod ngadto sa balay ni Mnason nga maoy among abutan. Si Mnason taga Sipre ug siya usa sa unang mga magtutuo sa Ginoo ni adtong dapita. Sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuunan sa dakong kahinangop. Sa pagkasunod nga adlaw, si Pablo miuban kanamo aron sa pagpakikita kang Santiago, ug ang tanang kadagkuan sa iglesia mitambong usab. Nangumusta si Pablo kanila ug gisuginlan niya sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kaniya. Sa nadungog nila kini, ilang gidayeg ang Dios. Unya ilang giingnan si Pablo, "Nasayod ka, igsuon, nga may linibo ka mga Hudiyo nga nahimong mga magtutuo og silang tanan mainiton nga nagtamod sa balaod. May nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moises og nga dili natulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. Siguro gayod nga makabalita sila nga aniya ka na. Unsaon naman niini karon? Mao kini ang angay mong buhaton. Adunay 4 ka tawo dinhi nga may panaad. Kuyog kanila og apil sa ilang paghimo sa seremonya sa paghinlo og bayre ang ilang magasto. Unya makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo. Niining paagiha, ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog mahitungod kanimo, kun dili nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. Apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtutuo, amo na silang gisulatan mahitungod sa among hukom, nga kinahanglan nga dili sila mangaon og bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, o sa bisan unsang dugo, o bisan unsang mananap nga tinuok, og sa paglikay sa salawayong pagpakighilawas. Unya, gidala ni Pablo ang mga tao og pagkasunod nga adlaw,
Gibuhat niya ang seremonya sa paghinlo uban kanila. Miadto siya sa templo ug nagpahibalo kung kanu sa matapos ang panahon sa paghinlo aron maghalad na ang matag usa kanila. Sa naghinapos na ang 7 ka adlaw, may mga Hudeo nga taga-lalawigan sa Asya nga nakakita kang Pablo didto sa templo. Gihulhugan nila ang mga tao aron magkagubot o gidakop nila si Pablo. Unya naninggit sila, "Mga taga-Israel, tabang kamo! Mao kining tawhana ang misuroy sa tanang dapit aron pagtudlo sa mga tao batok sa taga-Israel og sa palaod ni Moises og diining templo. Og karon nagdala pagayud siyang mga tao nga dili Hudiyo nga ni sa sulod sa templo ug nagpasipala diining dapit nga balaan." Ila kining gisulti tungod kay nakita nila si Trofimo nga taga-Efeso nga kuyog ni Pablo sa Jerusalem ug abi nila gidala siya ni Pablo didto sa templo. Mikaylap ang kaguliyang sa tibuok syudad ug nagdinaganay ang tanang mga tao ug gidakop nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawa sa templo. Ug gisirhan dayon nila ang mga pultahan sa templo. Sa diha nga patio na unta nila si Pablo, ang komandante sa kasundaluhang Romanhon nakadawat og balita nga nagubot ang tibuok Jerusalem. Diha-diha ang komandante mikuha og mga opisyal ug mga sundalo ug midali sila pag-adto sa katawhan. Sa pagkakita sa mga tao kaniya kuyog sa mga sundalo, miundang sila pagkulata kang Pablo. Miduol ang komandante kang Pablo ug gidakop niya si Pablo ug gipagapos sa duha ka kadena. Unya nangutana siya, "Kinsa man kining tawhana ug unsa bay iyang nabuhat?" Apan nagkalain-lain ang tubag sa mga tao. Tungod sa kaguliyang sa mga tao, wala makatino ang komandante kung unsa gayod ang nahitabo. Busa gisugo niya ang iyang mga sundalo sa pagdala kang Pablo ngadto sa kampo. Sa pag-abot nila sa hagdanan, napugos ang mga sundalo sa pag-alsa kang Pablo tungod sa kabangis sa mga tao nga nagsunod ug naninggit. "Patya siya!" Ug sa ila na untang isulod si Pablo sa kampo, miingon siya sa komandante, "Mahimo bang makasulti ako kanimo?" Ang komandante mitubag, "Makasulti ka day Grigo? Dili day ikaw katong Ehiptohanon nga sa dili palang dugay mial sa batok sa kagamahanan og nangulo sa 4,000 ka armadong mga rebelde didto sa mga dapit nga awaaw?" Si Pablo mitubag, "Usa ato ka Hudiyo na tawo sa Tarso sa Cilicia ug nagpuyo sa usa ka dakong syudad. Kung mahimo, pasultiha ako sa katawhan." Gitugutan siya sa komandante. Busa mitindog si Pablo sa hagdanan ug gisinyasan niya ang katawhan sa paghilom. Sa nahilom na sila, miingon si Pablo kanila sa pinulungang Hebreo. Buhat Kapitulo 22. "Mga kaigsuonan og mga ginikanan, pamatia ako nga manalipod sa akong kaugalingon." Sa pagkadungog nila nga misulti siya sa pinulungang Hebreo, labi pa silang mihilom. Ug si Pablo mipadayon, "Usa ako ka Hudiyo nga natawo sa Tarso sa Cilicia. Apan dinhi ako magtubo sa Jerusalem, ingon nga tinun-an ni Gamaliel. Gitudluan ako sa balaod sa atong mga katigulangan, sa higpit nga pamaagi, ug madasigon akong nag-alagad sa Dios, sama kaninyong tanan nga niya karon dinhi. Wala kulong ipaglutos ang mga tao nga nagsunod sa dalan. Akong gipadakop o gipabilanggo ang mga lalaki ug mga babae. Ang Pangulong Pare ug ang labawng hukmanan makasaksi nga nagsulti ako sa tinuod. Nakadawat akog mga sulat gikan kanila alang sa mga kaigsuonang Hudiyo sa Damasco. Busa miadto ako didto aron pagdakop ining mga tawhana ug pagdala kanila balik sa Jerusalem aron silutan. Udtong tutok kadto, samtang nagpanaw ako ug nagkaduol sa Damasco.
Mikalit pagdanag libot kanako ang usa ka masanag nga kahayag gikan sa langit. Natumba ako sa yuta, ug nadungog ko ang usa ka tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Unya nangutana ako, kinsa ka ba, Ginoo? Ug mitubag siya, ako si Jesus, nga Nazaretnon nga imong gilutos. Ang ako mga kauban nakakita sa kahayag, apan wala makadungog sa tingog nga nakigsulti kanako. Og nangutana ako, unsa may buhaton ko, Ginoo? Ug mingon siya kanako, tindog og lakaw ngadto sa Damasco, ug didto sultihan ka sa tanan nga ipabuhat sa Dios kanimo. Nabuta ako tungod sa masulaw nga kahayag. Busa giagak ako sa akong mga kauban paingon sa Damasco. Didto may usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga matinumanon kaayo sa atong balaod ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco. Miduol siya kanako ug mitindog sa akong kiliran ug miingon, Igsuong Saulo, makakita ka na. Ug niadto gayong higayuna, nahibalik ang akong pananaw ug nakita ko si Ananias. Unya mingon siya, ang Dios sa atong mga katigulangan nagpili kanimo aron masayod ka sa iyang kabubuton ug makakita sa iyang matarong nga sulugoon ug makadungog kaniya. Kay ikaw mahimong iyang saksi ug magmatuod ka ngadto sa tanang mga tao mahitungod sa imong nakita ug nadungog. Busa pagpabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala, pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Unya mibalik ako sa Jerusalem. Ug samtang nagampo ako dito sa templo, nakakita akong panan-awon. Diin akong nakita ang Ginoo nga nag-ingon kanako, biya dayon sa Jerusalem, kay ang mga tao dinhi dili mo dawat sa imong pagsaksi kanako. Apan mitubag ako, Ginoo, nasayod sila nga miadto ako sa mga sinagoga ug gidakop ko ug gibunog kadtong nagtuo kanimo. Ug sa dihang gipatay ang imong saksi nga si Esteban, nagtan-aw ako ug miuyon nga patyon siya samtang gibantayan ko ang mga kupo sa mga nagpatay kaniya. Ug ang Ginoo miingon kanako, lakaw na, padtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudiyo. Dinhi rakutob ang pagpamati sa mga tao kaniya. Unya naninggit sila, Patya siya! Dili siya angay mabuhi! Naniyagit sila og nagwarawara sa ilang mga kupo og nangit sa giyuta. Ang Romanhong komandante misugo sa iyang mga tao sa pagdala kang Pablo sulod sa kampo ug paglatos kaniya aron ilang sukit-sukiton ngano nga ang mga Hudiyo naninggit man sa ingon niini batok kaniya. Apan sa dihang gigapos na siya nila aron latuson, miingon si Pablo sa opisyal nga nagtindog didto, Subay ba sa balaod ang paglatos sa usa ka Romanong lungsuranon nga wala pa kahukmi? Sa pagkadungog sa kapitan niini, miadto siya sa komandante og miingon, unsa may imong buhaton karon? Kanang tawhana usa ka Romanhong lungsuranon. Pusa ang komandante miadto kang Pablo og nangutana, Sultihi ako, Romanhong lungsuranon ka ba? Oo. Mitubag si Pablo. Ang komandante miingon, dako akong naggasto aron lamang mahimong Romanhong lungsuranon. Unya mitubag si Pablo, apan ako na tao nga Romanhon. Diha-diha, nanibog ang mga tao nga musukit-sukit unta kang Pablo, ug nahadlok ang komandante sa pagkasayod niya, nga si Pablo nga iyang gipagapos sa kadina usadi ay ka Romanhong lungsuranon. Ang komandante buot mutino kung unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa sa pagkasunod adlaw, gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok labawng hukmanan. Unya, gidala niya si Pablo o gipaatubang kanila. Buhat Kapitulo 23. Gitanaw pag-ayo ni Pablo ang mga sakop sa labawng hukmanan o giingnan. Mga igsuon, sukad kaniadto hangtod karon.
Hinlo ang akong tanlag, may tungod sa kong kinabuhi at tubangan sa Diyos. Ang Pangulong Pari nga si Ananias, misugo ni adtong mga tao nga nagtindog duol kang Pablo nga siya ilang sagpaon. Ug si Pablo miingon kaniya, Silutan kaunta sa Diyos. Ikaw nga nagpakaroon ingnon? Ana ka diha aron paghukom kanako sumala sa balaod. Apan gilapas mo ang balaod sa pagsugo mo kanila sa pagsagpa kanako. Ang mga tao nga didto duol ni Pablo miingon kaniya, Giinsulto mo ang Pangulong Pari sa Diyos. Si Pablo mitubag, Mga igsoon, wala ako mahibalo nga siya mauday ang Pangulong Pari. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw pagsultig dautan batok sa Pangulo sa imong katawhan. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo ug mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan, Mga igsoon, ako Pariseo, ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayod niya niini, ang mga Pariseo ug ang mga Saduceo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduceo nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu, apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon, Wala kami nakitang buhat nga dautan ni ining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini, ang komandante nahadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa, gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kampo. Nianang pagkagabi, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, Ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Sa pagkabuntag, nagtigom ang pipila ka mga Hudeo ug nagsabot. Nanumpa sila nga dili mangaon o manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Kapin sila sa kapatan katao. Unya nangadto sila sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa mga Hudeo ug miingon, Nanumpa kami nga dili mangaon hangtod mapatay namo si Pablo. Busa uban sa labawng hukmanan, pahibaluan ninyo ang Romanhong komandante nga ipadala niya nganhi kaninyo si Pablo. Sa tuyo kunuhay nga buot kamong magpakisayod ug dugang mahitungod kaniya. Unya, amo siyang patyon sa dili pa siya moabot dinhi. Apan ang anak nga lalaki sa igsuong babae ni Pablo nakadungog bahin sa laraw. Busa, miadto siya sa kampo ug gitug-anan niya si Pablo niini. Unya gitawag ni Pablo ang usa ka opisyal ug giingnan, Dad-a kining batan-ong lalaki ngadto sa komandante, kay aduna siya isulti kaniya. Busa, gidala siya sa opisyal ngadto sa komandante ug miingon ang opisyal, Ang binilanggo nga si Pablo, mitawag kanako, ug mihangyo nga dadun kining batan-on nganhi, kay aduna kuno siya'y isulti kanimo. Gikuptan sa komandante ang kamot sa batan-on ug gidala niya sa layo-layo ug gipangutana, Unsa may imong isulti kanako? Ang batan-on miingon, Nagkauyon ang kadagkuan sa mga Hudiyo nga ugma hangyoon kanila nga imong ipadala si Pablo ngadto sa labang hukmanan sa tuyo kunuhay nga buot silang magpakisayod ug dugang mahitungod kaniya. Apan ayaw sila tuuhi kay may kapin sa 40 ka tawo nga nag-atang kaniya sa tago. Nanumpa sila nga dili sila mangaon o manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Ug karon andam na sila sa pagbuhat niini ug naghulat na lamang sa imong hukom. Ang kapitan miingon, Ayaw isugilon kang bisan kinsa nga imo akong gitug-anan nini. ug gipapauli niya ang batan-on. Unya, gitawag sa komandante ang duha ka mga kapitan ug giingnan, Andama ang duha ka gatos ka sundalo aron padtuon sa Cesarea karong alas 9 sa gabi.
Pakuyogi sila og kapituan ka sundalo nga magkabayo og 2 ka gatos ka sundalo nga magdalag bangkaw. Pag-anda mo sab og mga kabayo nga kasakya ni Pablo og paniguruan ninyo nga may dangat siya kang Gobernador Felix nga walay mahitabo kaniya. Unya, ang komandante nagsulat ni ining musunod. Gikan ni Claudio Lysias ngadto sa halangdong Gobernador Felix. Kumusta? Kining tawhana gidakop sa mga Hudiyo ug ila untang patyon. Apan akong nahibaluan nga siya usad ay karumanhong lungsuranon. Busa giluwas ko siya uban sa akong mga sundalo. Og tungod kay buot akong masayod kung unsa ang ilang sumbong batok kaniya, gidala ko siya ngadto sa ilang labang hukmanan. Unya, nasayran ko nga wala siya nabuhat nga tungod nini angay siyang patyon o bilangguon. Kayang sumbong batok kaniya, may kalabutan man lamang sa ilang balaod. Og sa dihang gipahibalo ako, nga may pipila ka mga Hudiyo nga naglaraw sa pagpatay kaniya, mihukom ako sa pagpadala kaniya nganha kanimo. Unya giingnan ko ang nagsumbong kaniya, nganha nila ipasaka kanimo ang ilang mga sumbong. Busa ni adtong gabi-una, sumala sa sugo, gikuha si Pablo sa mga sundalo ug gidala ngadto sa Antipatris. Sa pagkasunod adlaw, ang mga sundalo nga naglakaw lamang na malik sa kampo ug ang mga sundalo nga nagkabayo maoy mihatod kang Pablo. Sa pag-abot nila sa Cesarea, gihatag nila ang sulat ngadto sa gobernador ug ilang gitugyan si Pablo kaniya. Gibasa sa gobernador ang sulat ug iyang gipangutana si Pablo kung taga-diin siyang lalawigana. Sa pagkasayod niya nga si Pablo taga Cilicia, miingon siya, "Husayon ko ang imong kaso inig-abot sa mga nagsumbong kanimo." O gipabantayan niya si Pablo didto sa palasyo ni Herodes. Buhat Kapitulo 24. Tapos sa 5 kaadlaw, ang Pangulong Pari nga si Ananias miadto sa Cesarea uban sa pipila ka mga kadagkuan ug sa usa ka abogado nga ginganlag Tertulo. Miatubang sila kang Gobernador Felix ug mipasaka sa ilang sumbong batok kang Pablo. Gipatawag si Pablo sa gobernador ug sa diha na siya, si Tertulo miingon, "Halangdong Felix, ang imong maalamong pagpangulo nakahatag kanamo og kalinaw sulod sa taas nga panahon ug daghang mga kausaban ang imong nahimo alang sa kaayuhan ni ining nasura. Sa tanang dapit ug sa tanang panahon gikalipay namo kini pag-ayo ug mapasalamaton kaayo kami kanimo. Dili ako buot mag-usik sa imong panahon. Busa naghangyo ako nga imong pamation kining mubo namong isulti. Nakit-an namo nga kining tawhana samukan kaayo ug tigpasiog dagma kagubot sa mga Hudeyo sa tibuok kalibutan. Ug siya ang pangulo sa pundok sa mga Nazareno. Misulay gani siya sa pagpasipala sa templo, apan amo siyang gidakop. Kung sukit-sukiton mo kining tawhana, masayran mo ang tanan mahitungod sa among sumbong batok kaniya." Ang mga Hudeyo midason sa sumbong ug miingon nga kining tanan pulos tinuod. Unya ang gobernador misinyas kang Pablo sa pagsulti ug si Pablo miingon, "Nasayod ako nga ikaw mo'y maghuhukom nining nasura sulod sa daghang mga tuig. Busa gikalipay ko ang pagpanalipod sa kong kaugalingon dinhi sa imong atubangan. Kung imong susihon, masuta mo nga wala pay 12 kaadlaw sukad sa akong pag-adto sa Jerusalem aron pagsimba. Ang mga Hudiyo dili makapamatuod nga nakiglantugi ako kang bisan kinsa dito sa templo. Ug dili sila makapamatuod nga nagpagubot ako sa katawhan dito sa mga sinaguga o bisan diing dapita sa syudad. Ug wala usab sila ikapakitang prueba sa mga sumbong nga ila karong gipasaka batok kanako. Hinuon, ang kunon ko dinhi sa imong atubangan nga nagsimba ako sa Dios sa among mga katigulangan. Pinaagi sa pagsunod sa dalan nga ilang giingon nga bakak kuno. Nagtuo usab ako sa tanang butang nga nasulat sa balaod ni Moises.
ug sa mga basahon nga gisulat sa mga propeta. Sama kanila, naglaom ako sa Dios nga iyang banhaon ang tanang mga patay, maayo ug dautan. Busa kanunay kong gipaningkamutan ang pagbaton og malinis nga tanlag at tubangan sa Dios ug sa mga tao. Human sa pipila ka tuig nga nahilayo ako sa Jerusalem, mibalik ako didto aron sa paghatod sa mga hinabang alang sa akong mga kaigsuunang Hudiyo ug aron sa paghalad. Hikaplagan ako nila nga naghalad didto sa templo tapos kumabuhat ang seremonyas sa pagpanghilo. Wala ako'y kaubang mga tao ug walay kasamok nga nahitabo. Apan didto'y pipila ka mga Hudiyo nga tagalalawigan sa Asya. Kadto unta sila ang angay nga moatubang kanimo ug mopasaka sa ilang sumbong, kuno galing may ikasumbong man sila batok kanako, o ipasulti ba hinuon ining mga tawhana ang sala nga akong nahimo sa dihang miatubang ako sa labawng hukmanan. Apan tinuod nga sa dihang miatubang ako kanila, miingon ako gihusay karon sa inyong atubangan tungod lamang kay nagtuo ako nga banhaon ang mga patay. Unya si Felix nga nasayod kaayo mahitungod sa dalan, mitapo sa husay. Miingon siya kanila, "Hukman ko ang inyong kaso inigabot ni Komandante Lysias." Unya, gisugo niya ang kapitan nga gitugyanan kang Pablo nga pabantayan siya. Apan hatagan lang og dutayng kagawasan ug tugutan ang iyang mga higala sa paghatag sa iyang mga gikinahanglan. Tapos sa pipila ka adlaw, miabot si Felix uban sa iyang asawa nga si Drusilla nga usa ka Hudiyo. Unya gipatawag si Pablo ni Felix ug namati siya kaniya nga nagsaysay mahitungod sa pagtuo kang Kristo Jesus. Apan sa paghisgot ni Pablo mahitungod sa kinabuhing matarong, sa pagpugong sa kaugalingon ug sa umaabot nga adlaw sa paghukom, nakuyawan si Felix ug miingon, "Makalakaw ka na! Ipatawag ko raon niya ikaw kung may higayon ako." Apan ang tinuod mao, nga nagpaabot siya nga subornohan ni Pablo, busa makadaghan niya ipatawag siya aron makighinabi kaniya. Tapos sa duha ka tuig, gipulihan si Felix ni Porcio Festo ingon nga gobernador. Buot si Felix magpahimuot sa mga Hudiyo, busa wala niya buhii si Pablo. Buhat Kapitulo 25. Tulo ka adlaw sukad sa pag-abot ni Festo sa lalawigan sa Cesarea, miadto siya sa Jerusalem. Didto ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudiyo mipasaka sa ilang sumbong batok kang Pablo. Gihangyo nila si Festo. "Paanhiya si Pablo sa Jerusalem?" Gihimo nila kini aron ilang atangan si Pablo ug patyon sa dalan. Apan si Festo mitubag, "Si Pablo gibilanggo didto sa Cesarea, og sa dili madugay ako mismo mo balik didto. Busa, paubana kanako sa Cesarea ang inyong mga pangulo, og pasakai siyag sumbong, kung ugaling may nabuhat siyang kalapasan." Nagpabilin si Festo uban kanila og laing 8 o 10 ka adlaw, ug unya miadto siya sa Cesarea. Sa pagkasunod adlaw, misugo siya nga patubangon kaniya si Pablo didto sa hukmanan. Sa pag-abot ni Pablo, ang mga Hudiyo nga gikan sa Jerusalem mialirong kaniya og nagpasakag bugat nga mga sumbong batok kaniya nga wala gayud nila kapamatudi. Apan si Pablo na nalipod sa iyang kaugalingon sa pag-ingon, "Wala ako makalapas sa balaod, sa mga Hudiyo, o sa templo, o sa emperador sa Roma." Apan si Festo buot magpahimuot sa mga Hudiyo, busa gipangutana niya si Pablo, "Gusto ka bang moadto sa Jerusalem, aron adto ka didto nako husaya?" Si Pablo miingon, "Ani ako nagbarog atubangan sa hukmanan sa emperador. Din ako angay nga husayon. Sumala sa imong nahibaluan pag-ayo. Wala ako'y nabuhat nga kalapasan batok sa mga Hudiyo.
Kung nakalapas ako sa balaod, og nakabuhat og bisan unsa nga angay akong silutan sa kamatayon, dili ako mohangyo nga pasayloon aron makalikay sa kamatayon. Apan kun walay kamatuoran ang mga sumbong nga ilang gipasaka batok kanako, walay bisan kinsa nga makatugyan kanako ngadto kanila. Naghangyo ako nga isangat ngadto sa emperador ang akong kaso. Unya, human makigsulti si Festo sa iyang magtatambag, miingon siya kang Pablo, "Kay maoman kaha nay imong gusto, adto ka sa emperador." Wala madugay, si Hari Agripa ug si Bernes miabot sa Cesarea aron paghimamat kang Festo. Human sa pipila ka adlaw nga pagpabilin didto, ang hari gisuginlan ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, "Ani ay binalanggo dinhi nga wala buhi ni Felix. Og sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadagkuan sa mga pari og ang mga Hudiyo mipasakag sumbong batok kaniya, o gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya. Og wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan og sa pagkasunod nga adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Nagbangi lamang hinoon sila bahin sa ilang relihiyon og mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Jesus nga nabanhaw kuno, matud ni Pablo. Ug tungod kay wala ako may balo kung unsay akong buhaton ni ining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya muadto sa Jerusalem aron adto Husaya. Apan mihangyo si Pablo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya o nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga presohon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Si Agripa miingon kang Festo, "Gusto akong mamati niining tawhana." Og si Festo mitubag, "Makapamati ka kaniya ugma." Sa pagkasunod nga adlaw, miabot si Agripa og si Bernes uban sa harianong pasundayag, kinuyugan sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga kadagkuan sa syudad. Unya misugo si Festo nga paatubangon si Pablo. Si Festo miingon, "Hari Agripa, og kamong tanan nga ania dinhi, ania kining tao nga gipasakaag mga sumbong sa tanang mga Hudiyo dinhi og sa Jerusalem. Maoy ilang singgit nga siya angayng patyon. Apan wala ako'y nakita nga may nabuhat siya nga angayng silutan sa kamatayon. Ug kay mihangyo man siya nga isangat ngadto sa emperador ang iyang kaso, mihukom ako nga ipadala siya ngadto kaniya. Apan tungod kay wala man ako'y bisan unsa nga ikasulat, may tungod kaniya ngadto sa emperador, gipaatubang ko siya dinhi kaninyo, labi na kanimo, Hari Agripa. Aron tapos mausisa ang iyang kaso, aduna na ako'y ikasulat, kay daw dili makatarunganon alang kanako ang pagpadalag binilanggo sa walay pagtino sa mga sumbong nga gipasaka batok kaniya." Buhat Kapitulo 26. Si Agripa miingon kang Pablo, "Gitugutan ka pagpanalipod sa imong kaugalingon." Unya, giisa ni Pablo ang iyang kamot ug miingon, "Hari Agripa, giisip ko nga ako palaran tungod kay karong adlaw sa imong atubangan, makapanalipod ako sa akong kaugalingon batok sa tanang gipasangil kanako sa mga Hudiyo.
Labi na gayod kay sinati ka man kaayo sa tanang pamatasan og mga kabangian sa mga Hudiyo. Busa, naghangyo ako kanimo sa pagpamati kanako uban ang pailob. Ang tanang Hudiyo na sinati sa akong pagkinabuhi sukad sa akong pagabatanon didto sa akong kaugalingong nasod ug sa Jerusalem. Kung gusto lamang sila, makapamatuod sila. Kay dugay na silang nasayod nga sukad sa sinugdan, nagkinabuhi ako nga usas sa mga Parisiyo, ang labing mahigpit nga pundok sa atong relihiyon. Ug karon, aniya ako. Sanglit, gikiha man tungod kay naglaom ako sa saad sa Dios ngadto sa atong katigulangan. Ang saad nga gilauman nga madawat sa 12 kabanay sa atong katawhan, samtang nagsimba sila sa Dios adlaw o gabi. Ug tungod sa maong paglaom, kamahalan, gikiha ako sa mga Hudiyo. Nganong dili manggayud kamo makatuo nga banhawon sa Dios ang mga patay? Ako mismo mituo kaniadto nga akong katungdanan ang pagbuhat kutob sa akong mahimo batok sa ngalan ni Hesus nga taga Nazaret. Mao kini ang akong gibuhat dito sa Jerusalem. Gihatagan akong awtoridad sa mga kadagkuas mga pare sa pagbilanggo sa daghang mga magtotoo. Ug sa dihang gisilutan sila sa kamatayon, miuyon ako sa hukom. Sa makadaghan gipakastigo ko sila didto sa mga sinagoga ug gipugos pagpabiya sa ilang pagtuo. Dako kaayo ang akong kasuko nga tungod niini gigukod ko pa sila hangtod sa mga syudad sa laing nasod. Mao kini ang akong toyo sa pag-adto sa Damasco uban sa awtoridad ug mga sugo sa mga kadagkuan sa mga pare. Unya sa udtong tutok, samtang nagpanaw ako, kamahalan, nakita ko gikan sa langit ang kahayag nga suwaw pa kay sa adlaw nga midan-ag libot kanako ug sa akong mga kauban. Nangatumba kaming tanan sa yuta ug nadungog ko ang tingog nga misulti kanako sa pinulungang Hebreo, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ikaw ra ang masakitan sa imong pagtindak sa tinalinsang kahoy. Kinsa ka man, Ginoo? Nangutan ako. Ug ang Ginoo mitubag, ako si Hesus nga imong gilutos. Apan tindog kay nagpakita ako kanimo, aron himuon ko ikaw nga akong sulugoon. Isulti sa uban ang imong nakita karon, ug ang ako unyang ipakita kanimo. Panalipdan ko ikaw gikan sa katawhan sa Israel ug sa mga dili Hudiyo nga mao ang katawhan nga paadtuan ko kanimo. Ikaw magpabukas sa ilang mga mata ug magtultol kanila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios, aron pinaagi sa ilang pagtuo kanako, mapasaylo ang ilang mga sala ug madawat nila ang ilang dapit uban sa katawhan nga gibalaan sa Dios. Busa, Hari Agripa, wa ko musupak sa panan-aw nga gikan sa langit. Nagwali ako didto sa Damasco ug sa Jerusalem ug unya sa tibok nasod sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga maghinulsol sila ug mamalik sa Dios ug magbuhat sa mga butang nga magpaila nga nabag-o na sila. Tungod niini, gidakop ako sa mga Hudiyo dito sa templo ug ilaunta akong patyon. Apan hangtod dining adlaw, gibuligan ako sa Dios. Busaan niya ako, nagmatuod ngadto sa tanan, timawa siya o bantugan. Ang gisulti ko mao lamang gayod ang gisulti sa mga propeta ug ni Moises nga mahitabo, nga ang Mesiyas kinahanglang mamatay ug siya mao ang unang mabanhaw gikan sa mga patay, aron pagsangyaw sa mensahe sa kahayag ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Samtang nanalipod si Pablo sa iyang kaugalingon ni ining paagiha, gisinggitan siya ni Festo. Nabuang ka, Pablo! Ang naghinubra mong kahibalo, maoy nakapabuang kanimo. Apan si Pablo mitubag, wala ko mabuang, talahorong Festo. Ang akong gisulti matuod og tarong. Nagsulti ako kang Haring Agripa sa walay lipod-lipod.
kay nasayod man siya niining mga butanga. Siguro ako nga nasayran niya kining tanan, kay wala man kini mahitabo sa tago. Hari Agripa, nagtuo ka ba sa mga propeta? Nasayod ko nga nagtuo ka. Si Agripa miingon kang Pablo, nagtuo ka ba nga makabig mo ako pagkakristohanon sunod lamang sa mubong panahon? Si Pablo mitubag, sa madugay o madali, ang akong pag-ampo sa Dios mao nga ikaw ug kamong tanan nga namati kanako karon. Mahisama kanako apan dili kinadinahan. Unya mitindog ang hari, ang gobernador, si Bernes ug ang tanang nanambong uban nila. Ug sa ilang pagpahawa, nag-ingnanay sila. Kining tawhana, dili angay patyon ug bilangguon. Kay wala man siya nahimong dautan. Unya si Agripa miingon kang Festo, kining tawhana mahimo untang buhian kung wala pa niya isangat ngadto sa emperador ang iyang kaso. Buhat Kapitulo 27. Sa dihang gikauyunan nga mulawig kami ngadto sa Italia, gitugyan nila si Pablo ug ang pipila ka mga binilanggo ngadto kang Hulyo, usa ka kapitan sa Romanhong kasundaluhan nga ginganlag kasundaluhan sa emperador. May barko nga gikan sa Adramito nga andam na sa paglawig padulong sa mga dungguanan sa lalawigan sa Asya. Misakay kami og milawig. Mikuyog kanamo si Aristarco nga taga Tesalonica, usa ka syudad sa Macedonia. Sa pagkasunod adlaw, miabot kami sa Sidon. Si Julio maayo kaayo kang Pablo, ug gitugutan niya si Pablo pagduaw sa iyang mga kahigalaan aron kahatagan siya sa iyang mga gikinahanglan. Unya mipadayon kami sa among panaw, ug tungod kay sungsungon man kaayo ang hangin, mipaingon kami sa nasalipdang bahin sa pulo sa Sepre. Milabang kami sa dagat atbang sa Cilicia ug Pampilya, ug miabot sa Mira sa Lycia. Didto ang kapitan nakakita og barko nga gikan sa Alejandria nga muadto sa Italia. Busa iya kaming gipabalhin sa maong barko. Hinay ang among paglawig sulod sa pipila ka adlaw, ug tapos namo hiagihi ang dakong kalisod, miabot kami atbang sa lungsod sa Nido. Ug tungod kay sungsungon man kaayo ang hangin, mipadulong kami sa nasalipdang bahin sa pulo sa Krita atbang sa Salmone. Namidpid kami sa kabaybayunan ug uban sa dakong kalisod, miabot kami sa dapit nga ginganlag mga maayong dungguanan nga dili layo sa lungsod sa Lasea. Nagpabilin kami didto og dugay, hangtod nga naabtan kami sa panahon nga makuyaw na kaayo ang pagpanaw sa kadagatan, kay milabay naman ang adlaw sa pagtubos. Busa gitambagan sila ni Pablo. Mga higala, nasabot ko nga makuyaw na ang atong panaw, ug moabot ang dakong kadaot sa atong karga ug sa barko, ingon man sa atong kinabuhi. Apan ng kapitan sa mga sundalo, mas mituo sa gisulti sa kapitan ug sa tag-iya sa barko kay kang Pablo. Ang dungguanan dili maayong dapit nga kataguan sa panahon sa tingtugnaw, busa ang kadaghanan miuyon sa pagpadayon paglawig ug sa pagpaningkamot pagdunggo sa Phoenicia. Usa kini kadungguanan sa Kreta nga nagatubang sa habagatang kasadpan ug sa amihanang kasadpan ug makatago sila didto sa panahon sa tingtugnaw. Unya misugod paghuro sa hinay ang habagat ug ang mga tao nagdahom nga matuman nila ang ilang laraw, busa giisa nila ang angkla ug namaybay sila sa Kreta. Apan wala madugay, mihuros gikan sa pulo ang kusog kaayong hangin nga gikan sa amihanang sidlakan. Mihampak kini sa barko ug sanglit dili naman namo masungsong ang hangin. Nagpaanod na lamang kami. Nasalipdan kami sa paghitungod namo sa habagatang bahin sa gamayng pulo sa Clauda. Unya among gipahigayon ang sakayan uban sa dakong kalisod aron dili malunod. Gikarga nila kini ug unya ang barko, gihigtan nilag mga pisi aron malig-on. Tungod sa ilang kahadlok nga masangad sila sa kabalasan sa Sirtes,
Gihipos nila ang layag ug nagpaanod na lang sila. Mipadayon pagkuso-kuso ang kusog nga unos, busa sa pagkasunod nga adlaw, gilabay nila sa dagat ang mga kargamento sa barko ug sa sunod pagayod nga adlaw, ilang gipanglabay ang mga kasangkapan sa barko. Sulod sa daghang mga adlaw, wala namo makita ang adlaw ug ang mga bituon ug mipadayon paghuros ang makusog nga hangin. Sa katapusan, nawad-an kamig paglaom nga maluwas pa. Tapos sa pipila ka adlaw nga ang mga tao walay kaon, mitindog si Pablo ug miingon, Mga higala, kung namati palang unta kamo kanako, ug wala mo lawig gikan sa Kreta, dili unta kita mahiagom nining tanang kadaot ug kapildihan. Apan karon, naghangyo ako kaninyo, nga dili kamo mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay. Ang barko lamang ang mapildi. Kay kagabi, ang Dios nga mao'y na nag-iya kanako, ug mao'y akong gisimba, nagpadalag anghel nga miingon kanako, Pablo, ayaw kahadlok. Kinahanglan mo atubang ka sa emperador, ug ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. Busasalig kamo, kay ako nagsalig sa Dios nga matuman gayod ang iyang gisulti kanako. Apan idagsa kita ngadto sa laing pulo. Sa pagkay kanapulog upat kagabi, gianod paghihapon kami ngadto sa Adria. Sa pagkatungang gabi, ang mga tripulante nakamatikod nga nagkaduol kami gyuta. Busa, ilang gisukod ang giladmon sa tubig, pinaagig pisi nga sa tumoy may gihigot nga pabugat, ug nasuta nila nga ang giladmon may kauhaan kadupa. Ug sa unahan og gyutay, gisukod na usab nila ug nasuta nila nga napulog 5 na lamang kadupa ang giladmon. Tungod sa kahadlok nga madasmag kami sa mga bato, miariya silag upat ka angkla sa ulin ug nagampo nga mabuntag na unta. Ang mga tripulante buot mobiya sa barko, busa giariya nila ang sakayan sa pasangil nga iariya nila ang pipila ka angkla sa dulong. Apan si Pablo miingon sa kapitan sa kasundaluhan ug sa mga sundalo, Kung kini mga tripulante dili magpabilis barko, dili kamo mga luwas. Busa, giputol sa mga sundalo ang mga pisi nga nagaid sa sakayan ug gipasagdan kini nga ianod. Hapit na kadto mabuntag ug giagda ni Pablo silang tanan sa pagkaon. Siya miingon, Napulog upat na kaadlaw karon sa inyong pagpaabot, ug wala gayud kamoy kaon. Busa, naghangyo ako kaninyo pagkaon, aron kamo mabaskog, kay walay mawala bisan usa ka buhok sa inyong ulo. Unya, mikuhag pan si Pablo. Nagpasalamat sa Dios at tubangan nilang tanan, ug gipikas-pikas niya kini og gikaon. Ug nadasig silang tanan, ug nangaon usab sila. Kaming tanan duha ka gatos kapituan og 6 ka buok. Sa nabusog na ang tanan, gilabog nila sa dagat ang mga trigo aron dili mabugatan ang barko. Sa pagkabuntag na, wala maila sa mga tripulante kung unsa kadtong dapita. Apan nakita nila ang usa ka luok nga may lapyahan ug mihukom sila nga ipasangad didto ang barko kun ugaling mahimo. Busa giputol nila ang mga higot sa angkla ug kini gibiyaan nila sa dagat. Gibadbad usab nila ang mga pisi nga gihigot sa mga timon. Unya, giisa nila ang layag didto sa dulong sa barko aron sila ipadpad sa hangin ngadto sa baybayon. Apan nahipunta ang barko sa mabawong dapit ug nasangad. Ang dulong niini miungot ug wala na maukang samtang ang ulin naguba sa dagkong mga balod. Naglaraw unta ang mga sundalo sa pagpatay sa tanang mga binilanggo aron walay usa kanila nga makalangoy ngadto sa baybayon ug makapuga. Apan ang kapitan sa kasundaluhan buot muluwas kang Pablo, busa gisanta niya sila. Unya, ang tanan nga makalangoy iyang gipauna pag-ambak o gipalangoy ngadto sa baybayon
ug ang uban gipasunod niya nga mag-abay sa mga tabla o sa bisan unsang gubang bahin sa barko. Sa ingon niini, nakaabot kaming tanan sa baybayon. Buhat Kapitulo 28. Sa nakalingkawas na kami sa kadaot ug nakaabot na sa baybayon, nahibaluan namo nga ang pulo gingan lagmalta. Naluoy pag-ayo kanamo ang mga lumad didto. Unya miulan ug kay tugnaw man ang panahon, nagdaob sila og giabi-abi nila kaming tanan. Unya namunit si Pablo og mga igsusugnod ug sa iyang pagbutang niini sa kalayo, migula ang usa ka halas tungod sa kainit ug mibalikos sa iyang kamot. Ang mga lumad nakakita sa halas nga nagbitay sa kamot ni Pablo ug nag-ingnanay sila. Mamumuno tingali kining tawhana, apan ang hustisya dili gayud mutugot nga mabuhi siya. Bisan kung nakalingkawas na siya sa dagat. Apan giwakli ni Pablo ang halas ngadto sa kalayo ug wala gayud siya maunsa. Nagpaabot sila nga manghupong siya o mukalit pagkatumba ug mamatay. Apan tapos sa dugay-dugayng pagpaabot, nakita nila nga wala siya maunsa. Busa nausab ang ilang hunahuna ug miingon sila, "Usa siya ka Dios." Dili layo ni adtong dapita, mao ang kayutaan ni Publio nga maoy pangulo sa isla. Giabi-abi niya kami didto sulod sa 3 ka adlaw. Ni adtong higayuna, ang amahan ni Publio naghigda kay gihilantan og gidisenteriya. Miduaw si Pablo sa masakiton og nagampo. Gitapion niya ang iyang kamot sa masakiton ug naayo kini. Pagkahitabo niini, nangadto kang Pablo ang tanang masakiton didto sa pulo ug nangaayo sila. Unya, gihatagan kami nilag daghang mga gasa ug sa among pagikan ila pa kaming gipabalunan sa among gikinahanglan sa panaw. Paglabay sa 3 ka bulan, milawig kami nga sakay sa sakayan nga gikan sa Alejandria. Ang maong sakayan nga didto sa isla sa panahon sa tingtugnaw, ginganlag ang kaluha nga Dios. Miabot kami sa siyudad sa Siracusa ug nagpabilin kami didto sulod sa 3 ka adlaw. Gikan didto, milawig kami og miabot sa siyudad sa Regio. Sa pagkasunod nga adlaw, mihuros ang habagat ug sa ikaduhang adlaw miabot kami sa lungsod sa Puteoli. Didto gikahimamat namo ang pipila ka magtutuo nga mihangyo kanamo sa pagpabilin uban kanila sa usa ka semana. Ug unya miabot kami sa Roma. Ang mga kaigsuunan sa Roma nakabalita mahitungod kanamo ug nangadto sila bisan kadtong layo kaayo nga gikan sa tabuan ni Apio ug sa 3 ka abutanan aron sa pagsugat kanamo. Sa pagkakita ni Pablo kanila, nadasig siya og nagpasalamat sa Dios. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gipabantayan og usa ka sundalo. Unya tapos sa 3 ka adlaw, nagpatawag og tigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudeo didto. Ug sa nagkatigom na sila, miingon siya kanila, "Mga igsoon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan, gibilanggo ako didto sa Jerusalem o gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako og ila unta akong buhian kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudiyo, napugos ako pag-apilar ngadto sa emperador. Bisan tuod wala ako'y sumbong batok sa kong katawhan. Busa, mihangyo ako sa pagpakigkita o pagpakigsulti kaninyo, kay ako karon nabilanggo tungod og alang sa paglaom sa katawhan sa Israel." Sila miingon kaniya, "Wala kami makadawat og sulat mahitungod kanimo gikan sa Judea, ug walay mga igsuon nato nga gikan didto nga nagbalita o nagsultig dautan mahitungod kanimo. Apan buot kaming masayod sa imong mga hunahuna, kay nahibalo kami nga bisan diin
Ang mga tao nagsulti batok niining maong pundok. Busa, nagtakda silag panahon sa pagpamati kang Pablo ug sa maong adlaw daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabii, iyang gipasabot ngadto kanila ang mensahe o gipamatud-an ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Naninguha usab siya nga mutuo sila kang Hesus pinasikad sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta. Ang pipila kanila mituo sa iyang gisulti, apan ng uban wala. Wala sila magkauyon ug namiya sila human isulti ni Pablo kining musunod. Tinuod gayod ang giingon sa Espiritu Santo. Pinaagi kang propeta Isaias ngadto sa inyong mga katigulangan. Kay matud niya, adtoa og sultihi kining katawhan. Bisag unsaon ninyong pamati, dili gayud kamo makasabot. Bisag unsaon ninyong tan-aw, dili gayud kamo makakita. Tungod kay kini mga tawhana, gahig ulo, gisapungan nila ang ilang mga dalunggan, ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay tingali unyag makakita sila, ug makadungog, ug makasabot, ug mudangop kanako aron ayuhon ko sila. O gitapos kini ni Pablo sa pag-ingon, Busa, angay ninyong hibaluan nga ang mensahe sa Dios bahin sa kaluwasan gisangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo ug mamati sila niini. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Gisangyaw niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo siya mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug walay nakasanta kaniya.